Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo, malipayong Sabado sa buntag, Subo, Kabisayan ug Mindanao ug tanang mga Bisaya sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan nga nakachamba og tune in live sa tong broadcast karong buntaga. Atong susihon ang kahimtang sa panahon ni balik ng amihan pero to pa siya sa extreme northern Luzon, ang easterlies ug ang localized thunderstorms mo ipadayong ni dominar sa atong kahimtang sa panahon din sa syudad ug sa probinsya sa Subo ug sa dakong bahin sa Kabisayan ug sa Mindanao. Atong susihon sa aktual nga kahimtang sa panahon sa tagsa-tagsa ka mga lugar, atong isumpay sa latest weather forecast sa PAGASA. Samtang dipahibaw ang Department of Health o ang mga health experts nga nisulbong na, nagsugod na pagsulbong ang mga sakit sa ting-init o ang ayan natong likayan. Apil ang dengue, apil ang diarrhea, apil ang mga sakit sa ginawaan tungod sa hulga sa kahugaw sa atong palibot, tungod sa gikabalakan nga pagnihit, samot nga kanhit sa supply sa tubig tungod sa El Nino. Ang maayong balita, mao ang pag-us-us sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Pati na kuwag us-us gahapon, iabot ang 3% ang us-us sa presyo sa lana. O gang sa kinatibukang simana, matun sa mga oil traders ni us-us ang presyo sa lana. Pero ato na susihon, kung sa epekto ani sa atong presyo sa lana din sa Pilipinas. Kaya usay mo, us-us dito sa world market, musaka din sa ato tungod sa kadako sa freight charges o sa awan pa mga excuses sa ato mga oil companies pagpaburot pag yun sa ilang ginansya. Atong subayon, ang precious lana karong buntaga. Samtang katong duha ka mga sports cars, katong Bugatti Chiron, kung depende sa iyong pronunciation, kay mahimo sa kuno nang i-pronounce mong Italiano, kay murag Italiano matingali ang usa sa mga nagtukod ining Bugatti. Ug ang Bugatti karon nagsugod na isip German company, karon na murag napalit siya og Volkswagen. So murag Volkswagen na mo itag-iya ining Bugatti Chiron o Chiron. Sa pagkakaron nakaplagan nga dunay lain nga bulilyaso ug gidudahan ang tinuod tag-iya ini mga pogo Philippine offshore gaming operators. So kanang mga ngan nga giuran-uran doon sa Bureau of Customs, kahantun ka ron, di yun nila ilhon, di ganun nila ipakita, posibleng mga pogo na operators. Ang tinuod na nag-iaw niya, tanaw raon sa kahawd, nakapasood silang mga sports cars, wa sila mabayad o buhis, ilang gi salida-salida diha sa Metro Manila o sa bahin sa Luzon. So, niauhag si Senator Win Gatchalian sa Malacanang, papasod na sa hingpit ang pogo, nabalaka ang Malacañang sa kalibuan katrabaho ng mawa, paingon si Gatchalian, basta ko ang kadaot na mahimo sa pogo kung magpadayon ng ilang operasyon, labi na sa ilang pagkalabigit sa illegal ng mga kalihukan. Karong butaga, doon natin update ining kawat sa pulpit panels sa simbahan sa Bulhoon, si Max Limpang, atong paboritong periodista, na mo'y nagsunod ini sa nangaging ng mga adlaw, komprehensibo kayo o report na update ining maong sugilanon, iya naging ginganlan ang pari nga magipasang ilang nangawat ining maong mga pulpit panels o kinili maong mga panels na wa na ni sa wa pamupuli ang bagong pari nga magiginganlan ni Archbishop Jose Palma sa iyang opisyal nga pamahayag. Tanawara, ang pari nga ginudahawa nganli, ang pari nga wailabot magiginganlan sa pamahayag ni Palma sa iyang pagdimanda gikan sa National Museum of the Philippines sa pag-uli ini mao mga panels. Nakarubuntaga, dunay kasaligan tinubdan sud mismo sa National Museum of the Philippines daghan na may subuanon na nagtrabaho diya sa National Museum of the Philippines, sila mismo na iskandalo manong gidawat ni sa NMP ang mga panels nga klaro maning kinawat gikan dito sa simbahan sa Bulhoon. Ug sila naghunghung nato, dunay tulo, di lang usa, di lang duha, dunay tulo kasubuanon nga sakop sa Board of Trustees sa National Museum of the Philippines. Ug makahimo gyud sila sa pag-apura sa BOT, iuli ni nato nganong ato maning ilugon ang panels, ila man ni sa taga Bulhoon, iya man ni sa simbahan sa Bulhoon. Klaro maning kinawat nganong ato maning gitipigan. Ang pait, wa pay bisan usa ini tutong kasubuan ng sakop sa Board of Trustees sa National Museum of the Philippines ang nagpakabana hangtod karon. Nagpabilin silang hilom, nagpabilin silang nangyugpos, pero ato silang ilailahon o paninglan
karong buntaga. Karong buntaga sab niya isumpay na lang nga iskandalo. Dunay pari dito sa Espanya. Gisuspenso kay na maligya og Viagra. Tanawa ra usa ka transparent ang simbahan sa ubang kanasuran. Dinhi sa ato tagu-taguan eh. Mahibaw-an na nato sa mga Marites, pero dito ang diocese gyud nga gibasihan sa parokya mo ini pahibaw nga ilang gisuspenso ang pari kay nasakpan sa kapolisan nga na maligya og Viagra og ubang mga aphrodisiac. Sa si bisyo ani paria, ginudahan kini paria ka kun sabo ni sa iyang hinigugmang lalaki pod nga mo'y iyang partner ini maong questionable nilang negosyo. Sigun sa kapolisan sa Espanya, illegal ang ilang negosyo. Sana all ingon ana ka transparent sa mga binuhatan sa itong mga pari. Hantod gani karon ang simbahang Katoliko padayong nitago sa mga detalye unsay tinuod na hitabo anang kinawatay sa mahalungkap tanga diya simbahan sa Bulhoon o sa ubang mga simbahan dinhi sa Subo. Di lang Bulhoon mo ay nahitabuan ini. Karong butaga sab doon natay pangandam sa Gilas Pilipinas sa ilan dua batok sa Chinese Taipei. Ugma na sa gabi ang dua sa Gilas Pilipinas ug sa Chinese Taipei sa FIBA Asia Cup qualifiers. Ug sa atong viewers views, ang inyong mga opinion o mga reaksyon sa mga isyong natuki o wa matuki sa atong mga programa. Ug sa atong kasayuran Kinoy Koyan, mahitungod ni sa prayer rally nga gitagdang panguluhan ni kanhi presidente Rodrigo Duterte dinhi sa ato sa Subo sa South Road Properties ug mang adlaw dunay no yung mga retiradong general nga motambong ug kanhi mga sakop sa gabinete nga waikita atol sa unang prayer rally dito sa siyudad sa Davao. Mo na itong kuy-kuyon karong buntaga. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon? Bugnaw mi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kay kadlawon pa man, perting linginas buwan nga amo nakita ni CB pag mata namo karong kadlawon. Ang syudad ug ang probinsya sa Subo padayon hinong init o limuot tibok adlaw karong adlaw tungod sa easterlies ang init nga hangin gikan sa Pacifico ug sa localized thunderstorms nang uwan-uwan mi kagahapon diri sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Kumusta man ang inyong kahimtang sa panahon? Parihatag kahimtang sa panahon ang Subo, ang Bohol, ang Negros Oriental o ang Siquijor. Mausap ang kahimtang sa panahon sa Leyte, Southern Leyte o Biliran. Easterlies o localized thunderstorms. Ang tibuok Mindanao, parihatag kahimtang sa panahon nato din sa siyudad o sa probinsya sa Subo. Mausap ang kahimtang sa panahon sa Metro Manila. Parihatag kahimtang sa panahon sa Metro Manila o sa dakong bahin sa Luzon. Sa ato pa, mapanganuron, nga ito sa mapanganuron kaayo ang atong kalangitan. Doon natin patakpatang kapag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat tungod sa easterlies o sa localized thunderstorms. Ang easterlies nakaapektar karon sa tibuok Bicol Region, ang teritoryo ni kanhi Vice Presidente Lenny Robredo, sa tibuok Northern Samar, Eastern Samar o Samar. So, ang mga Samar provinces apektado sa easterlies. Pero ang amihan, nibalik na. Na siya karon sa extreme northern Luzon. Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region o Cagayan Valley. Sila karon mo ay naka-avail sa pagbalik sa amihan. Kagayom ng amihan o dulaan o sa kasimana, karon nahibalik na. Na siya sa extreme northern Luzon. Hinaut, makapatighog siya pagbalik. Dinis ato sa Kabisayan o sa Mindanao, sa di pa siya hingpit nga manamilit karon tuiga. Unsay inyong aktual nga kahimtang sa panahon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. Balihog ibutang diya sa atong comment box aron ato masumpay ining latest weather forecast sa pag-asa. Matod di Agapito Oraka, nag-uwan sila dito kagabi. Murag naani si Agapito sa Sambuanga, sa kasadpang bahin sa Mindanao. Cloudy sa Bangkal, Lapu-Lapu City, sigun ni William Nelly. Nibalik na po ang katugnaw diri sa London. So, zero ang ilang temperatura dito. Sigo ni Adeline Sakmar. Gabi ero dito sa London. Samtang nagtanaw si Adeline sa atong Sibya. Nagasalamat sa inyong feedback, sa inyong kahimtang sa panahon. Si Ivan Ibarita, niingon bugnaw sila sa Sapangdako sa Dakbayan sa Subo. Nihayag na ang ilang palibot dito sa
City of Naga sa habagatang Subo, sigun ni Ruben de Liriarte. Diri sa Zamboanga City, nag-uwan, sukad pa alas 12, ganin ang tungang gabi, hangtod karong buntag, ang ilang uwan-uwan dito sa syudad sa Zamboanga. Si Dean Discaliar niingon, bugnaw pa ug jutay ang ilang hangin dito sa basak sa syudad sa Lapu-Lapu. Salamat ining inyong feedback atong gisumpay sa latest weather forecast sa PAGASA. Si Wilson Boris Herrera, bugnaw kaayo dito sa guba sa Cebu City, sa ibabaw nga bahin sa Cebu City. Si Ine Sanchez niingon mapanganurun pa dito sa ila sa Dumlog sa syudad sa Talisay. Pasidaan sa mga health experts, bantay-bantay ta sa mga sakit sa ting-init. Kay human ining amihan, inigbiyas amihan, grabe na yun ang kainit o kaalimuot o ang mga hulga sa sakit da sa El Nino. Pipila ka mga sakit ang musulbong tungod sa El Nino. Mauni pasidaan sa presidente sa Philippine College of Physicians o siya infectious disease expert na si Dr. Ronjen Solante. Kini si Dr. Solante, visible kay ni atul sa pandemya sa COVID-19, hangtod karon pa rin siyang nipasidaan nga ang atong kahimsog mag-agad sa atong pagmatngon, pagluto sa atong mga pagkaon, ingon man sa atong pagpanlimpyo sa atong palibot. Matod ni Dr. Solante, importante nga atul sa El Nino, atong yung limpyohan ang atong palibot. Kaya dako magigay kang hulga sa kahugaw tungkol sa kanhit sa tubig. Dili na lang tamutarong paghugas, dili na lang bata mag-atiman dia sa itong palibot, maunay makapadako sa risgo sa sakit. Sa pagkaon, for example, mato ni Dr. Solante, makatabang kaayo kung sa di pata magsugod o handle sa pagkaon, either paghikay sa itong pagkaon o pagsuka dia sa itong pagkaon, manghugas ta sa atong kamot. Kaya mo ito kahibaw ko sa itong hikapan. Sa di pata mangaon, manghugas ta sa atong kamot. Diris among panimay, ang among hugas kamot, ang pulis din si Dr. Iris. Ako salib kaya ako, makalimot mong usahay, magharap-harap na kaya kauna, kaya manghugas yun sa kamot. O niya, pagpanghugas sa kamot, pagkapinin lang sa niya panabon. Manghugas lang yung kamot niya, tubig na yung hugas, pagkapinin na lang sabon. Aron luwas, maunin pa sidaan. O pahimat ngon, pahinumdom, ni Dr. Ronjen Solante. So, ako kayong matabang. Para makalikay tas ospital, makalikay tas dukang gastuhan tungod anang posible na pagkahugaw sa atong pagkaon. O niya, mag-andam ka o pagkaon panghunaw sa ayaw pagsalig nga ama, maluto bitaw ni, initon bitaw ni, ayaw panghunaw gyud. Praktisa na lang nina ang pagpanghunaw kay atul bias pandemyas COVID-19, dako kay gikatabang ang ato masigi upang hunaw. Ato na ipadayon. Ato mga maayong practices nato atol sa pandemya. Atong ipadayon hangtod karon. Pagsulubog face mask, importante gid kaayo. Labi na kung doon na din mag-ubo, doon na din mukalitlag at si sa imong dool na anak ka sa lugar mga daghan ang mga tao. So kinang hygienic ang operation. Kung limpyo ang imong preparasyon sa mga pagkaon des kusina, maibanan ang kahigayunan nga mabutangan ang kagaw, masulang kagaw ang inyong pagkaon o makahulga na hinos kahimsog sa tibok pamilya. Ang labing komon nga mga sakit atul sa El Nino mao ang food o waterborne diseases sama sa typhoid fever, salmonella, shigella o hepatitis A. Kasagaran sa mga kagaw nga mo siaw atol sa El Nino naglakip sa bakterya, mga virus o parasitic infection sama sa amebiasis, posible sab. Vector-borne diseases sama sa dengue o malaria, common sab atol sa El Nino. Kay inigpundo-pundo ng itong tubig, usay di na itong matabunan ng itong punduhanan sa tubig, itluga na o sanaya naglamok, namudaghan. Samot ang hulga sa dengue o sa malaria o ubang mga sakit sa lamok. Nipasidaan sab si Dr. Solante sa mas dakong kahigayunan sa heat stroke, kaya di magdigitang kabantay na pwede na rin natong inita. Labi na sa mga seniors. Kanto mga saisinta pataas, ako magsaisinta na rabako karong tuiga, sumaminaw na ko ini mo mga pasidaan, ang mga seniors na pwede na rin saisinta pataas, mo'y labing vulnerable ining heat stroke.
So ayaw gin mong kumpiyansa. Ang mga timaan sa heat stroke, sigo ni Dr. Solante, mao ang paglabad sa uo, dizziness, hypertension, difficulty sleeping, ug uban pa nga susama ng mga timaan. So makabatyag gani kaini, posibleng doon kay heat stroke, pasilong dayon, inom dayong tubig. Aron paglikay sa heat-related conditions, nitambag si Dr. Solante sa publiko sa pag-inom og wow ngadto sa 12 ka mga baso sa tubig kada adlaw, pagsulob og mga sinina nga light fabric, dili pareha ani akong gisulob, gisulob ko ini kay Neram Gusbay, tibok adlaw karong adlawa, og ayaw direkta patandang sa adlaw. Ang mga epekto sa El Nino gipasidaan sab sa mga local government units o sa mga national government agencies na ato sa pangandaman kay mo resulta ni sa pag sa huaw. Posible maghuaw kita din sa Subo sa musunod ng mga simana. Water shortages. Magguba ang atong magusbat, mga laya ang atong kaumahan. Maapiktuhan ang atong power supply o uban pa. So kinintanan atong pangandaman ni ining pag mas grabe ng epekto sa El Nino. Inigkawa na sa amihan sa musunod ng mga adlaw. Ang maayong balita karong buntaga mao ang pag-us-us sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Porti na kuwas tibugsok sa presyo sa lana, dulaan 3% ang tibugsok sa presyo sa lana sa katapusang adlaw sa trading sa adlaw Biyernes. Ang rason, tungod sa paglangay sa Federal Reserve sa Estados Unidos sa gipaabot ng paglaslas sa interest rate. Matod sa Estados Unidos, sa US Federal Reserve, dili pa karon ang tukmang panahon sa paglaslas sa interest rate. Moihilungdan ni tibugsok ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Kaya mas taas gud nga interest rate, makapaluya man sa ekonomiya. O kung luya ang ekonomiya, luya ang konsumo sa lana. Maubos ang demanda sa lana. Mao nang natagak og dulaan 3% ang presyo sa lana pagtapos sa trading kagahapong adlawa. Og dunay weekly decline. So sa kinatibuk-an karong semanaha, us-us ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Og hinaot, mausab na mahitabo sa atong presyo sa lana din sa Pilipinas unya sa sunod semana. Atong paabuton, abana-bana sa mga opisyal sa Department of Energy o sa mga eksperto sa industriya sa lana kung unsay mahitabo sa atong presyo. Muus-us ba? Musaka ba? Kay dunay mga higayon, muus-us ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan, ya musaka din sa ato sa Pilipinas tungod sa ubang mga freight charges o ubang mga chichiburichi na i-excuse sa mga kompanya sa lana pagpaburot pagin sa ilang ginansya. Matod sa Federal Reserve sa Estados Unidos, ang bisan unsang interest rate cuts posibleng malangay by at least 2 more months. So makapaabot magdugang duha ka buwan. Una, sila mo desider laslasan ba o dili ang interest rate dito sa Estados Unidos. Ang tibugsok sa presyo sa lana dito sa merkado sa kalibutan iabot og $2 og 5 cents or 2.5% ang us-us sa presyo sa lana. Ang presyo karon sa lana sa merkado sa kalibutan $81.62 a barrel. Pero matod sa mga oil traders, sa musunod nga semana o mga adlaw, posibleng musaka ang presyo sa lana kay dunay mga indications sa healthy fuel demand o padayon sab ang supply concerns. Nihit ang kalibutan ng supply, niya posibleng nga musaka ang demanda sa musunod nga mga adlaw. So mangandam ta kay posibleng musaka ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. So atong paabuton ang mga bana-bana sa mga eksperto sa industriya sa lana, ang official announcement sa mga oil companies sa specific na mga amounts sa us-us o aumento nga ilang ipatuman unya sa Martes sa sunod semana, ilan ang ipahibaw unya sa Lunes sa buntag pohon. Doon natin latest in kontrobersiya sa Bugatti Chiron o Bugatti Chiron, depende sa
unsay imong gusto nga pronunciation, French ba o Italiano ba? Kining ato Americanized kining maong pronunciation. Bugatti Chiron gipasangil nga gipanag-iya sa mga pogo sa Philippine Offshore Gaming Operators. Kining pasangil giluwatan ni Senador Win Gatchalian nga mo'y nanguo sa kampanya pagpapas sa pogo operations din sa ato sa Pilipinas. Matod ni Senador Gatchalian, grabe yun kaabusado ang mga pogo. Feeling entitled na gid ni sila. Doonan sila sense of impunity. Ngibisan unsa ilang buhaton para nila di sila matandog kay nagkinahanglan ang gobyerno nila. Kay believe kay gobyerno sa ilang na-generate nga kalibuan ka mga kahigayonan sa trabaho sa ilang padayong operasyon din sa ato sa Pilipinas. So, bahalag na hilambigit silang kidnap for ransom, bahalag na hilambigit sila sa pagpanlugos, bahalag na hilambigit silang human trafficking, bahalag na hilambigit sila sa mga crypto scams, bahalag na hilambigit sila sa uban pa mga pagpangilan o mga bangis ng mga krimen. Padayon ang operasyon sa Pogo kay dili ganahan ang gobyerno mawa ang kalibuan katrabaho na ilang namugna para sa mga langyaw o para sa mga lokal ng mga trabahante. Ingon si Senador Gatchalian, imagine mo, nakabili sila ng sasakyan, 170 million pesos each, at hindi nagbayad ng buwis. Zero tax ang binayad sa sasakyan. Ang punto ko lang sangkot sa criminal activities ang Pogo. Nag-rebrand sila ngayon, tawag nila ngayon, Internet Gaming License, pero the same animal pa rin. Wato mamalikas si Gatchalian. Ilang giingon nga, maura gihapon ng hayupa kining Pogo. Nag-usab lang siya ngan, dili na Pogo, Internet Gaming License na ang ilang gikuha gikan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, pero Pogo lang sila gihapon, abusado lang sila gihapon, tax evader lang gihapon, di gihapon mong bayad sa tukmang beneficyo ngadto sa ilang mga trabahante, gitorture lang gihapon ang ilang mga trabahante nga dili makakota sa ilang mga scamming activities kada adlaw. So, kontinuod ni no? Nakapasood silang duha ka Bugatti Chiron din sa ato, wa magbayad bisan usa ka dako nga buhis, kinsa ra may ilang gibayran. Klarong doon na sila ikakonsabo sa customs, klarong doon na sila ikakonsabo sa Land Transportation Office. Although, nakaplagan na peke ang ilang dokumento sa customs, peke ang ilang dokumento sa LTO, yet nakadagan-dagan sila suod sa pila kabuan. Kay di aging tuig pamata na sige o hisgot anim sighting sa mga Bugatti Chiron dito sa Bonifacio Global City sa BGC, dito sa Cavite, dito sa Ciudad Manila, dito sa Ciudad Paranaque, dito sa Batangas o sa uban pang mga luho ng mga lugar, doon ay mga luho ng mga hotels o mga resorts, ikita ni, magbahas-bahas ni Dan, magpaibog ba? Tagsaod naman kayo ng sakyanan na. Tibok kalibutan, pila na may giproduce sa Bugatti Chiron. O, usan is labing mahalon ng mga sports cars sa tibok kalibutan. Gipasod, gipayot din sa ato. Wa, nagpaguryo-guryo o radyo kalibutan ang taga Bureau of Customs. Hagtod karon ang customs ng hambog nga wala, gisurrender ng mga sakyanan, pero wala pagila ilha, kinsa'y tagiya. So, ina na ka-untouchable ang mga nahilambigit ining maong pagpayuhot sa Bugatti Chiron. Si Gatchalian, mo'y chairperson sa Senate Ways and Means Committee, mo'y sagsigi o gauhag sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sukad pa rin sa administrasyon ni kani Presidente Rodrigo Duterte sa termination sa Pogo operations din sa Pilipinas. Matod ni Gatchalian, ang social cost mas dako kaysa economic benefits sa Pogo operations. Ingon si Gatchalian, giingnan siya sa Malacanang na dili mahimong papason ang Pogo din sa ato tungod sa possible job displacement. Ang figures giluwatan sa Malacanang, 60,000 no ka mga Pilipinhon ang nagsalig sa ilang panginabuhi sa Pogo. So kung papason ang operasyon sa Pogo, asa man ipahimutang ang 60,000 ka mga Pilipino na naa magtrabaho sa mga Pogo. Niingon si Gatchalian, what I am saying is the country will not be peaceful with the presence of Pogo. Dili ta magmalinawon kun iya paning Pogo, smuggling, beheading and other criminal activities will continue to proliferate. So padayon smuggling sa Bugatti Chiron ug sa mahalon nga mga kontrabando, magpadayon ang pinunggutay o sa mga biktima sa kidnap for ransom nga dili intawon makahatag dayon sa kwartang gidemanda sa mga kidnappers, magpadayon ang ubang pang criminal activities. Human trafficking, inosinting mga babae sa ubang kanasuras kalibutan, ilawog sa prostitution dens din sa ato. Hasta nga itong kaugaling mga Pilipina sa aran o nindot kayong trabaho, dagko kay mga suhulan, ilawog di ay
nga tustirong ining maong mga sindikato nga nagpasalipod sa Pogo Hubs. Sa nagkalilain nga mga syudad, gidudahan na bang niabot na dinis ato sa Subo Hinot, alerto ang National Bureau of Investigation o ang Philippine National Police pagsusi. Unsa extent sa Pogo operations dinis sa nasod, niabot na ba tinuod ni dinis sa Subo o Central Visayas, niabot na ba tinuod ni sa Cagayan de Oro o sa Northern Mindanao. Og daghan salamat ni tingog na ang Trade Union Congress of the Philippines, TUCP. Kaya na ko magpakahilom ang TUCP, magpaka-amnesya na sila ni pasaka sa balaod nun pagpausbaw sa minimum masuhulan diya sa House of Representatives. Kay klaro man nga ang House, dili ganahan nga mudason sa uminto sa suhulan, kaya naunha naman sila sa Senado. Pero, matod sa Trade Union Congress of the Philippines, angayan at imanon sa House of Representatives ang ilang ipasaka nga balaod nun. Ang ipasaka sa balaod nun, mao ang presidente sa Trade Union Congress of the Philippines, kongresista, party list representative sa ATUCP, o deputy speaker sa House, o labing importante niyang credential, uyuan sa First Lady ni House Speaker Martin Romualdez, o busa uyuan siya by affinity sa speaker na si kongresista Raymond Democrito Mendoza, na tagaliluan sa Amihanang Subo. Matod ni Kongresista Raymond Democrito Mendoza, kinahanglang ipasar na sa House ang iyang balaod nun na nag-auhag og 150 pesos na across-the-board wage increase sa private sector. So, sa akong gisulti niyo sa nangaging mga adlaw, mupapil niyang House, padakaan nila ang increase sa Senado. Kaya kung 100 pesos ra ang ilang increase, kapikat ra sila sa Senado. Mapasangila sa mga senador nga nangupya ra sila. So, gi-insister ni Kongresista Raymond Democrito Mendoza, okay, suod man ni siyang speaker Romualdez, doon na ni go signal gikan ni Romualdez, iduso ang 150 pesos na across the board na wage increase sa tanang private sector workers tibuok Pilipinas. Ma-industriya man, ma-agrikultura man ang sektor nga ilang gitrabahoan. Matod ni Mendoza, dinalian ang panginahanglan pag-aprobar sa uminto sa suhulan. O papel si o kabahin na ni sa sabot, si kongresista Raymond Democrito Mendoza ni Daig ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez tungod sa iyang pagsugo sa House Committee on Labor and Employment sa paghimo na og public hearings sa balaod nun. Awa na. Si mupapel na ini si Romualdez. O bugtong papapela, apsa naman sila sa Senado, mao ang pagpadako sa ilang uminto. 100 pesos sa Senado, 150 pesos ang ila. So kadtong pasidaan sa mga ekonomista sa House nga makabangkarutan ni sa ekonomiya, bungol-bungulan ng Romualdez tungod sa iyang pamulitika. Pero sakto manggut ang mga labor groups nga matag karon og unya kinahanglan i-revisit sa Kongreso ang iyang power to set wages, to review the wage structure in this country. Dili hingpit lang isalig ngadto sa mga regional wage boards. Matod ni Kongresista Mendoza, ang panginahanglan pag-legislate o wage increase naggumikan sa long-standing failure sa regional wage boards pag-adjust sa suhulan takdo sa cost of living sa gastuhan kada adlaw sa mga trabahante. Matod ni Mendoza, sukad 1989, pagkatukod sa mga regional wage boards, ang ilang approach outdated, kabahaw, karaan nga linya ang ilang gisunod, prioritize low wages to attract investments. Subra ang regional wage board gihimong kahimanan pag duot pag-ay sa suhulan sa kinaubsan nga ang aron makadanita og langyaw nga mga negosyante. Karon gud ang mga negosyante di man magtan-aw pilay sweldo, ang ilang tan-aw ang skill set sa mga trabahante. Sumagod ang China. Ang China sa nangaging katuigan ni duble sa suhulan sa ilang mga trabahante. Ang mga trabahante sa China karon dili na mo'y kinaubsan og sweldo. Mas ubos pag sweldo ang Vietnam, mas ubos pag sweldo ang Cambodia, mas ubos pag sweldo sa Laos. Mas ubos pag sweldo dinis ato sa Pilipinas. Pero nganong ang Apple, nganong ang Microsoft, nganong ang Amazon, nganong ang Ford, nganong ang General Motors, nganong
ang tanang higante mga kompanya wa man mupahawa sa China. Nidubli naman ang ilang suhulan. Cheapest labor man sa China sa una. Karon nidubli ang suhulan sa mga mamumuo sa China. Pero wak mo hawa. Wak mo layas. Doon ay pipilang nga nilayas pero ang mayuriya na pabilin sa China. Nga naman, kay ang highly skilled labor sa China mo'y labing kasaligan na mupadagan sa mga industriya. Ang India, naapsa na sa India ang populasyon sa China. Nga nung wak man maglumba ang mga kompanya pag-ato sa India. Kay ang mga trabante sa India, low skilled. Dili kamao sa mga industriya. Kailang pagbansay-bansay yun. Ang China, nakabuylo na sila. Kaya sila may nakauna pag-host in yung mga multinational companies. So, dili ang suhulan mo'y main attraction sa mga investors. Adto sila sa mga lugar na doon ay takos ng mga trabahante na makapalihok sa ilang mga negosyo, makapatuyok sa mga ligid sa ilang industriya. Bisan pa sa aumento sa suhulan nga gitakda sa mga regional wage boards sa nangaging katuigan, matod ni Mendoza sa ilang pagtuon sa Trade Union Congress of the Philippines, ang tanang minimum wages din sa Pilipinas remain below the poverty threshold set by the Philippine Statistics Authority. Kadakong kaawawan ini. So, tanaw ni mo, ang tanang minimum nga suhulan sa tanang rehiyon pulos ubos sa threshold nga gitakda rasab sa Philippine Statistics Authority. Sa ato pa, ang tanang trabahante din sa Pilipinas, ang tanang minimum wage earners din sa Pilipinas, below poverty line. Wa makapasar, bisan sa kaugalingong lagda sa Philippine Statistics Authority. Munang, niingon si Kongresista Raymond Democrito Mendoza sa Trade Union Congress of the Philippines, kining maong sitwasyon, ni resulta na ang mga trabahante nagkalisod-lisod pagpalit sa ilang inadlaw ng mga panginahanglan, pagtagbaw sa luing batakan ng mga panginahanglan sa mga sakop sa ilang pamilya, ug busa gikinahanglan ang urgent na legislation sa pagpasaka sa suhulan. Maayo kayo ang mga argumento ni Kongresista Raymond Democrito Mendoza, ang mas nakaayo pag kahibaw mong ita doon ng clearance gikan sa liderato sa House of Representatives. Aron pag-address sa concern sa gagmay nga mga kompanya, matod ni Mendoza, ang iyang balaod noon naglakip og mga provision sa wage subsidies ngadto sa micro og small enterprises. Kining mao mga subsidies gitumong aron pagsiguro nga magpadayon ang gagmay nga mga negosyante bisan pa kon mopauminto sa suhulan sa ilang mga trabahante. Unsa una pag-operationalize kay dili baya ideal ang record sa atong mga ahinsya sa gobyerno paghatag o mga subsidies sa nakalilain ng mga sektor. Tanawa lang ang fuel subsidy ng ato sa itong mga drivers of operators. At tabanganan ang mga drivers ng subsidy to ihatag sa operator. Mag-away pang operator o ang driver. Kaya dili ihatag sa operator ng ato sa driver ang subsidy. So hinaot, mas tarong kini mga wage subsidies ng gisaad both sa Senate o sa House versions ining balaod nun sa pag-aumento o labi minus 100 pesos, labing taas, 150 pesos sa minimum nga suhulan across the board. Na di na minimum suhulan across the board ni tanang trabahante. Umintuhan ini. Kay kung ang dili minimum wage earner, dili umintuhan, maapsan man siya. Kay dako maning umintuhan, 100 to 150 pesos. So across the board ni, ang tanang mga suhulan, musaka ini. Sumuro ni taub sa dagat. Na ang tanang barko, mao'y maalsa. Arin ito sa latest sa investigative journalism ni Max Limpag. Way laing sakop sa media na dunay kaisog, o dunay katakos, o dunay kakugi, o dunay kaligdog sa pagpurso inimong investigasyon. Kasagaras mga sakop sa media maikog sa Simbahan Katoliko. Mag-agad lang kung sa isultis mga pari. Dunay mga sakop sa media parehan ako, wala na katakos, niyaras bay. Si Max Limpag mauray nagsigi o purso ini. Ini sa maglimpag, wak ni news organization, ha? Ambot sila naman tayo, Marlene Delmar, ang iyang kapikas, maoy. Doon na sila yung pipilaka staff sa ilang kumpanya, pero dili ni dako ang organisasyon ni Max Limpag, pero tanawa. Unsa siya makapursu o mga sugilanon. Sama ining kawat sa mahalong kaptangan diya sa Simbahan sa Bulhoon.
Mao ni ang latest na report ni Max Limpag gawas karong adlaw sa Rappler. Nabanhaw ang mga pasangil sa pagpangawat batok sa usa ka kura paruko sa Bulhoon tungod ining kontrobersiya sa mga pulpit panels na nakit-an pagbalik sa usa ka private collection o gidonate ngadto sa National Museum of the Philippines. Ang kura paruko sa Bulhoon atong dekada 70 gipasangilan nga nangawat og 4,715,000 balor sa mga antigo, mga antik sa simbahan. 4.7 million pesos ang balor sa nakawat ng mga kabtangan. Mga kasong estafa o qualified theft ang gipasaka batok ni Anhing Pari Miguel Ortega sa Uslob. Pero ang maong mga kaso, gibasura human sa kapinapo katuig ng pagkatanggong. Kay ang parokya sa Bulhoon, gikatong ni auhag sa korte na dili na ipadayon ang mga kaso batok ni Ortega. So matod ni Max Limpag siyang report, kung imong i-adjust sa inflation sa way pagsusi sa pagsaka sa value sa mga antiques sa nangaging katuigan, ang nawa sa Bulhoon iabot na og 81.62 million pesos in 2022. Siguni sa usa ka online Philippine inflation calculator na nigamit sa data sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sus, dakuha sa balur nawa sa kaptangan sa Bulhoon, 81.6 million pesos. Si Padre Ortega maoy kura paroko diya sa Bulhoon atong dekada 70. Padre Miguel Ortega ang iyang kinatibukan ngangan. Siya mo'y nagduma sa parokya sa Bulhoon sukad 1976 hangtod 1982. Unom katuig ang iyang pagduma sa parokya. Pero ang iyang termino sa pagkakura paroko, hilabihan ka kontrobersyal. Gipasangilan ni siya sa mga mulupyo sa Bulhoon nga namaligya sa mga kabtangan sa simbahan o gisamot pagyud karon human nakit-an ang kinawat ng mga wooden relief panels gilangkat gikan sa pulpito sa simbahan sa Bulhoon, ang Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima. Nadungan pagkawa ang mga panel sa simbahan sa dihang nibiya si Ortega sa parokya. So dili tinuod nga ang iyang puling nga pari maoy nawad-an ini sa iya pang pagbiya, nawa na sabi. Nadungan og gawa niya. Sigun sa librong The History of Bulhoon ni Roel Rigor. Kaila ko ining Roel Rigor, kauban ni nato sakop sa media, murag na kauban gani ini namo sa ABS-CBN News Channel sa una. Nipublikar sa kabahin sa History Books Project sa Cebu Provincial Government. Dunay ni ulbo nga civil disobedience sa Bulhoon atong 1977 tungod ining Padre Ortega. Mato sa libro ni Rigor, Bulhoanons revered their priests and the priesthood. The events of 1977 showed just how much they revered the sacred treasures of their church as well. A band of parishioners rose up against the parish priest and demanded for his ouster. Kay Bawlag, ipamaligya ng kaptangan simbahan ni auhag sila palagputon si Padre Miguel Ortega gikan sa parokya sa Bulhoon. They accused the cura paroko of selling the antiques and gold relics of the church. Pero tubag sa ilang protesta, ang kadaguan sa Archdiocese sa Subo ni demanda og mga ebidensya ug nihagit sa mga namasangil pagpasaka og kaso sa korte. Pipila ka mga mulupyo sa Bulhoon ni ingon, ilang gi-ostracize si Padre Miguel Ortega. Wa na sila mutambong sa mga misa diya sa Bulhoon. Dito na sila mutambong sa misa sa Caceres, ang silingang lungsod sa Uslob, sa habagatang Subo. Usa ka heritage lawyer nga si Kay Malilong, ako nahibawaan gikan ni Max Limpag, kinidi si Attorney Kay Malilong, anak ni Attorney Frank Malilong, taga Masbate, pero ang iyang asawa si Dr. Alma Malilong, taga Bulhoon. So heritage lawyer ni si Attorney Kay Malilong, matod niya,
there's really a distinct memory for many people in our hometown that time we went to Caceres. So kahinumdum pagyud ang mga tao, bisan sila mga batanon, na wa na sila manimba diha sa Bulhoon tungod sa ilang pagprotesta ni Padre Ortega nga wa gyud hilabti sa kadaguan sa Archdiocese sa Subo. Matod ni Attorney Kay Malilong, people would crowd on a repurposed truck to go from Bulhoon to Caceres. Manakain taon silang truck aron ato manimba sa Caceres. Di na sila gusto mo simba diya sa Bulhoon. I remember one mass, we the children were all bundled up in my aunt's pickup and we drove kanang kadlawon pa ngit-ngit kay para maabdan ang misa nga sayo sa Caceres. Sus, mangadlawon sila biya sa Bulhoon para makaabot sa yung misa sa uslob. Pipila ka mga mulupyo sa Bulhoon nga na-interview ni Max Limpag ug sa Rappler, niingon, nisamot ka init ang sitwasyon sa diha mga sakop sa mga kursilyestas. Gitanggong, gipamriso sila kay kiha ug slander sa ilang pasangil batok ni Padre Ortega. So si Padre Ortega pa'y nakiha nila o gitanggong sila. Giluwatan ang warrant of arrest dayong weekend. Ang retiradong pulis nga si Archimedes Villanueva, 79 anyos, na ingon, siya mo inipriso sa mga kursilyestas kay siya'y on duty ni atong higayuna. Mato niya pertindaghanang mga tao nga nikuyong sa ilang sa mga kursilyestas nga gipriso o gikatawaan ang ilang kahimtang sa mga kursilyestas. Matod ni Villanueva na si kanhi gobernador Eduardo Gulyas, edigulpa, o gobernador sa Subo ni atong higayuna, ni Antos Bulhoon aron sa pagpakalma sa mga tao. Ang gitanggong ng mga kursilyestas girilis pagkasunod adlaw, pero ang ilang kasuko nagpabilin sa nisunod nga katuigan. Sa diyang gi-interview ni Max Limpag o sa Rappler, ang pipila nila ni angkon nga nibiya sila sa simbahan. Sus. Nihunong sa ilang pagkakatoliko tungod sa mga insidente. Si Padre Ortega eventually gitang-tanggikan sa iyang katungdanan August 17, 1982. Sa ato pa, 5 human sa protesta ang gagilusan sa mga mulupyo. Matod ni Anhing Monsignor Constantino Batoktoy sa iyang affidavit, pagsuporta sa mga pasangil batok sa pari. So si Monsignor Batoktoy usa sa mga ni pirma o affidavit pagpasangil sa pagpamaligya ni Padre Ortega sa mga kaptangan sa simbahan. Sigon sa iyang affidavit nga nakuha ni Max Limpag gikan sa korte, si Monsignor Batoktoy nihingan sa musunod ng mga butang sa simbahan nga gikawat ni Ortega o gipamaligya ni Ortega. Ang bana-bana ini as of 1982 paghimo ni Monsignor Batoktoy siyang affidavit. Pugmao ni ang lista sa nangawa nga kaptangan diya sa simbahan sa Bulhoon. Usa ka set sa silver altar balor og 1 million pesos. Sus. Silver nga altar gibaligya. Usa ka silver sanctuary lamp balor og 1 million pesos. Karaan kay ning sugaa. Usa ka miniature silver bed para sa bilin, balor og 1 million pesos. Kapiya kamahal ini mao mga butang. Usa ka ivory crucifix, balor og 50,000 pesos as of 1982, mahal na kay ni karon. Usa ka gold ciborium, balor og 1 million pesos. Usa ka painting sa Our Lady on canvas, balor og 10,000 pesos. Upat ka karaan nga misal sa Latin text, balor og 20,000 pesos. Usa ka painting sa baptism ni Saint Augustine, pinaagi ni Saint Ambrose on canvas, balor og 500,000 pesos, tunga sa milyon ka pesos. Tulo ka silver holy oil containers, balor og 30,000 pesos. Usa ka set sa silver array, sa pagbasa array, balor og 5,000 pesos. Usa ka gold-plated chalice, balor og 100,000 pesos. Sa iyang affidavit, niingon si Monsignor Batoktoy na si Padre Manuel Ortega wa pakita atol sa gitakda nga ocular inspection
nga giduma ni Anhing Arzobispo Manuel Salvador. Sus, si Archbishop Manuel Salvador pinanggas mga subuanon dito sa Bulhoon o siya nangu sa inventaryo sa museum pangandam sa turnover sa bagong pari. Kay gitangtang naman si Padre Ortega, pulihan na siya ni Padre Cortez, so doon ay turnover, wa pakita si Padre Ortega bisag dito si Monsignor Salvador. Matod ni Monsignor Batuktoy, si Padre Miguel Ortega nagdali-dali sa pagbiya. Akong basahon ang iyang affidavit. Father Ortega left hurriedly in a huff after he secretly delivered the key to the museum to the new parish priest, Father Faustino Cortez. So, sikrito lang hatag ang Yawis Museum, nisibat na si Padre Ortega. Cortez recently became controversial because it was in his term that the pulpit panels were lost. Cebu Archbishop Jose Palma said in his statement. Dili accurate ang statement ni Palma. Wa mawa atul sa administrasyon ni Cortez na wa sa pagbiya ni Padre Ortega ang panels. I don't know, intentional ba ni Archbishop Palma nga si Cortez ang iyang gisgutan, dili si Ortega. Matod ni Monsignor Batuktoy, wa man mutunga si Padre Ortega, ilang gisusi ang museum. Ug ilang nakaplagan ang mga imitations o mga poor copies sa mga antiques sa simbahan. So gawas nga yung gibaligya ang mga antiques, iyang gipulihan o mga imit. Mga poor copies mo iyang gipuli aron dili mas hoping na dili masakpan na iyang gipamaligya ang mahalon ng mga kaptangan. Gawas sa painting sa Our Lady on Canvas, why bisan usa sa mga items nga gilista ni Museo Batuktoy ang na-recover? Nangawa na ang tanan. Si Monsignor Batuktoy naka-recover sab og sketch sa altar nga gigamit isip reference sa pagkopya sa mga inferior materials sama sa aluminum. Sus, gipulihan na lang aluminum ang mga silver nga antique sa Simbahang Katoliko sa Bulhoon. Nya human mahimo ang kopya, gikuha ang antique, gipuli ang poor copy, ang mga imit. Grabihan sa pagpangawat unya way gihimo ang Archdiocese sa Subo ining maong panghitabo. Sa iyang paper Reading Bulhoon, ang National Commission for Culture and the Arts Chairman Victorino Mapa Manalo niingon dunay tuto ka mga inventaryo sa parokya. Ang una gipahigayon in 1795 unya gisubli sa nisunod nga katuigan. Ang update sa 1837, naghisgot pa sa painting sa St. Augustine for the Baptistry. Ang inventaryo naghisgot sab sa missals, sa ciborium o sa ubang mga items na gagilista ni Monsignor Batuktoy nga nawa sa simbahan. So doon ay ebidensya. Nagihilabtan yun, nangawa yun kini mga mga kaptangan. Gawa sa affidavit ni Monsignor Batuktoy. Matod ni Manalo sa iyang paper, there is one object whose presence in the inventories makes its absence in the museum even more palpable, the Niño Dormido of ivory and its silver bed. Sus, ang Santo Niño nga natug sa silver bed na wa na ikita diya sa simbahan sa Bulhoon. Doon ay pariente si Padre Manuel Ortega, kay taga-Argao man eh, si Padre Ortega, si Monsignor Cayetano Hill Bolingo. Usa siya sa nagsusi sa pagkawa sa mga kabtangan sa simbahan sa Bulhoon ug iyang gikonfirmar na nga wa ang mga butang sa Bulhoon. Na-interview siya ni Max Limpag atong Huwebes karong semana ha. Matod ni Monsignor Hebolingo, daghan ang nawala. Na pag disclosure lang, kini si tipas lang jutay. Kini si Monsignor Hilbolingo, muna nag-confirm na mong Dr. Iris, kaya diyan, nidisiribe ni Dr. Iris pagpakasal, pag-check sa among mga papel, wa man may confirmation. Tato ba mga record simbahan sa una, mga sunog ang simbahan, mabagyuhan, mabahaan, nangawa among confirmation. Unya, wahi naman among nahibawan, wa may confirmation. Unya, natakda naman among kasal. Sekreto to namong kasal. Kami rin nahibawan, Dr. Iris, pagpakasal naman may. So, di madayon na mong kasal kung wala itong confirmation. Patabang din si
Dr. Iris ayan kinakusgang amiga sa Danau nga si Attorney Aina. Kay Consigliere Hibulinggo dito man ni ma-assign sa Danau. At pagpakasal na mo in 2003. So dito. Sa usa sa mga function sa simbahan, gisalot mi Monsignor Caetano Hibulinggo. Iya ming gi-confirm ug iyang gipirmahan ang among confirmation papers ug nadayon ang among kasal. So dako ning papel si Monsignor Caetano Hibulinggo ug si Attorney Aina pagpadayon sa among kasal adtong 2003. Di makahatag si Monsignor Hibulinggo sa gidaghanon sa mga butang na nangawa, pero matud niya iyang nadiskubrihan ang daghang mga antiques ang missing pagsusi niya sa mga kwarto nga gipahimutangan sa maong karaan nga mga butang. Si Monsignor Caetano Hibulinggo, 89 anyos na karon, niingon nga siya mismo gipasangilan nga nangawat sa kabtangan sa simbahan sa iyang pagkadestino sa Habagatang Subo, pero iyang gihimakak ang mga pasangil ug iya ganing gibasol ang mga namasangil niya nga mao'y nangawat sa kabtangan sa simbahan. Pero sa kaso ni Padre Manuel Ortega, ingon si Monsignor Caetano Hibulinggo, siya gyud may responsable sa pagpangawat sa kabtangan sa simbahan. Atul sa press conference ni adtong Lunes nga ang kapitulyo formal nga niauhag sa pagbalik sa panels ngadto sa simbahan sa Buloon gikan sa National Museum of the Philippines, si Gobernador Gwendolyn Garcia niingon nga gusto siya mukumparar sa inventory reports labi na atul sa turnover sa mga pari. Matud sa gobernadora nga ang kapitulyo manalipod ug maningkamot sa pag-recover sa nangawa ng mga kabtangan sa simbahan sa Bulhoon. Pero ang unahon sa kapitulyo, mauna ang pag-recover ini maong mga panels. Ang mga pasangil, batok ni Padre Manuel Miguel Ortega, sigun ni sa report ni Max Limpang, na magawa sa Rappler, karong Adlawa, na basura. Wa mo prosper ang mga kasong estafa o qualified theft nga gipasaka batok niya. Sigun ni Ruel Rigor sa iyang libro, ang Paris Pastoral Council sa Bulhoon uban sa kura paroko nga si Reverend Father Apolonio Humawan ni pasar og resolusyon nga niauhag sa korte pagbasura sa kaso batok ni Padre Miguel Ortega. Si Monsignor Batoktoy kinsa mo nihatag sa kasayuran sa pagkabasura sa kaso, nitug-an ni Rigor sa iyang libro nga wa siya pahibawa sa parokyas Bulhoon nga ipabasura ang kaso. Pero na-interview sa team sa May Cebu sa iyang Pinoyanan sa Bulhoon samtang na bakasyon gikan sa iyang trabaho sa Danau City, si Padre Humawa ni Himakak nga doon na sila gipasar nga resolusyon sa Paris Pastoral Council. So di tinuod nga ilang giauhag ang korte nga ibasura ang kaso batok ni Padre Miguel Ortega. Laing pariente ni Padre Miguel Ortega mao si Attorney Orvi Ortega, kanhi provincial legal officer ni, karon siya di vice mayor sa Argao. Maton ni Attorney Orvi Ortega nga bata pa kay siya ug wala siya mahinumdum sa insidente. Pero maton niya si Padre Miguel Ortega ug laing duha ka pari nga managsuon. Doon na siya duha pa ka pari nga magsuon. Ang iyang maguwang nga si Monsignor Nicolas Ortega nga mao'y nahimong First Military General Chaplain ug ang iyang manghod nga si Father Jose Ortega. Matod ni Vice Mayor Orvi Ortega sa Argao, si Padre Miguel Ortega mo'y nibunyag niya atong 1969. Pero atul sa interview uban ni Max Limpag ug sa Rappler, gamay ra kasi ni hinumduman mahitong ni Padre Miguel Ortega kay ang ilang pamilya ni biya para sa Manila pag 10 anyos na niya. Matod ni Vice Mayor Orvi Ortega, si Padre Miguel Ortega nagmisa pa sa Santo Rosario Parish bisan sa kahinugna sa iyang pangidaron. Si Padre Miguel Ortega gikataw nga nahagsa diha sa hagdanan sa Santo Rosario Parish og namatay adtong 1995. So morning, wa gyud resolusyon kining kasuha kay wa gyud gani di matiwas og husay sa korte
ang mga kasong estafa o qualified theft batok ni Padre Miguel, anhing Padre Miguel Ortega. Pero doon ay kasaligan tinubdan ng butiag ang kadakuan sa Archdiocese sa Subo mo ini auhag sa mga pari o sa mga laiko na niperma o affidavit batok ni Padre Ortega sa dili pag-testify batok niya aron nga dili mudako ang iskandalo sa Simbahan Katoliko. So kining konsepto ba nga itago lang aron dili ma-iskandalo mo ay nakapasamot pagburot sa iskandalo karon. Nadagan salamat sa pagsigi og sunod ining kasuhan ni Max Limpag. Dunay pipila ka mga opisyal nga natakdan og natandog og gusto na nga mutabang sa paghatag og tukmang kasayuran ining maong kontrobersiya. Mga pari na nahasol pag-ayo nganong wa man ginilihuka, nganong wa man giniatimana. Tanawa karon. Kadako sa iskandalo. Nawa ni mga panels dulan upat ka dekada ang nilabay karon na lang nauting kay pagbalik kay nakita anong tagabulhoon ang report ni David Zeldran in November last year sa YouTube nga flash ra gani na labian ras kamera ang mga panels pero iya nakita og na confirmar kay mga panels gidalig donate sa private collector nga si Edwin Bautista ngadto sa National Museum of the Philippines. Pero doon yung itawag sa akong atensyon, taga-Argao sab ni si Vic Quintanar, ang bantugang photojournalist. Matod niya, ikaw, magpatabang siya nato. Tabangi ko no, og subay sa koneksyon. Si Edwin Bautista, na mao'y nangulikta ini, mao'y na nag-iya, ni-insister nga siya tinuod nga tag-iya ini mga panels bisag kinawat ni gikan sa simbahan sa Bulhoon sa habagatang Subo. Doon natin nakapahibaw niya na gipangita na ni taga Bulhoon, gidonate niya o apparently dali-dali ang pag-donate. Kay last year pa ba yan nag-i-exhibit? Na-appeal ba yan nag-i-exhibit ang mga panels dito sa Makati atong September last year? Nigawa sa report November. By November, daghan na kita kabuluon nga ni nagyagaw na, nangayo na nga iuli ang panels nga ito nila. So apparently nga kaabot ni nga ito ni Edwin Bautista karong buwan na Pebrero, dali-dali niya donate ang mga panels ngadto sa National Museum of the Philippines. Ug ang National Museum of the Philippines, sa way pagpakita na ito mga dokumento, sa way pagpakita na ito mga papeles, pag-establish sa legitimate ownership ni Edwin Bautista sa mga panels nga kinawat gikan sa simbahan sa Bulhoon, niingon legal ang pagpanag-iya ni Bautista sa mga panels, ethical ang iyang practice sa pagpangulikta. So, giabsulto dayon. Wa pa gani kasong napasaka batok ni Edwin Bautista, giabsulto na siya sa National Museum of the Philippines. So sa pipila na to ka mga programa din ng utana tas mga abuitis. Kay kini si Edwin Bautista mo'y presidente o chief executive officer sa Union Bank. Ang Union Bank gipanag-iya sa mga abuitis. More than 50% sa mga shares sa Union Bank gipanag-iya sa mga abuitis. So abuitis bank kini ang Union Bank. So atong giawha ang mga abuitis, sitahan ang inyong presidente o CEO, murag nagpakauaw man ninyo. Doon natin nakapahibaw niya nga gipangitas Bulhoon ang mga panels, imbis iuli sa Bulhoon, gihatag nga to sa National Museum of the Philippines o ang National Museum mo na hindi pa. Karon ni Bautista, na legal ang pagpanag-iya ni Bautista, ethical ang iyang practice is a private collector. So, pagpangutana nato sa mga abuitis, na susihan ng inyong presidente o CEO sa Union Bank, na doon ay nipahibaw na ito. O si Vic Quintanar, may usas na nisulti na ito, nga ang
chairman karon sa National Museum of the Philippines, sakop sa pamilyang Abuitis. Maotingaling wa makakoreher ang National Museum of the Philippines sa questionableng paghupot ni Edwin Bautista sa mga panels kay ila raning tao. Ila ning tinudlo, ila ning sinaligan sa ilang bangko ang Union Bank. So, tabang mo palihog. Kinsay dunay nahibaw-an ning kasuha, hilo man kaayo ang Archdiocese sa Sugbo, wa man sila katinawan nganong gipakatog kining kasuha sud na sa dul-an upat ka dekada. Mao ba ni practice sa simbahan nga tugu-tuguon lang ang mga baho sa ilang mga pari uban ang paglaom nga makalimta na lang sa mga parokyano nga hangtod karon ang taga-Buloon nagbangutan nga wa ma-recover kining mahalon nilang kabtangan sa ilang simbahan. Yung imbis dasunan ang outrage, ang righteous indignation sa mga mulupyo sa Buloon sa pagkawat sa ilang mga kabtangan sa simbahan, ang Archdiocese sa Subo ni pili sa pagpakahilom. In fact, kung tuuhan kining usa ka tinubdan, ila pang giariglo ang kaso. Kung wa na lang yun, badayon katong kaso batok ni Padre Miguel Ortega. Hantod na matay na lang siya atong 1995. So, dakong tulubangon ang kadakuan sa Archdiocese sa Subo ining maong iskandalo. Pipila lang eh. Napay mga pari na namabay, na mga pari na nangabit o mga minyo, na mga pari na nangawat sa panudanan sa ilang mga parokya. Huwag yun prosper sa mga reklamo batok nila. Kaya inigreklamo ni mo sa Archdiocese, ignon man ka, mao na ilang linya, hay man imong ebidensya. Final ang kasus korte. Niya mo, file ka kasus korte, ignon siya ka, ayaw, file. Maiskandalo ang simbahan. So ang linya gyud sa kadaguan sa Archdiocese sa Subo, sukad ni adto hinaot wa na ni padayo na karon pahilumon ang tanan na masangil og anomalias mga parokya og sa kaparian kay maiskandalo ang simbahan. Tanawa karon ilang gitago sud sa dul-an upat ka dekada ang iskandalo ni samot. Ambot nga nung wa gyud nakahunghong sa mga pari o nganong di gyud siya mutuo, sila mutuo ni Pope Francis na ang transparency mas maayo kaysa secrecy. Pagkuha sa suporta sa mga parokyano aron mosalig sila pagbalik sa kaligdong sa simbahang Katoliko. Nausa sa among tinubdan, di lang yun nato nganlan kay maapike ang iyang trabaho. Mitugaan nato na di lang usa, di lang duha, doon ay tulog kasubuanon na sakop sa Board of Trustees sa National Museum of the Philippines. Sa tuba, di ginoon tatabagliso diya sa NMP kay doon ay tulog kasubuanon nga gitudlo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. isip sakop sa BOT. Ang BOT is the highest policy making body sa National Museum of the Philippines. Sila'y haud ng mga tagduma sa NMP. So di gud ta maglisod ang mga suguanong pagkuha pagbalik ini mao mga panels. Ang nakapait ang tulo ng pagbiling hilom hangtod karon. In fact, di patungod ining akong tinubdan, dili ta makaila. Nanaaday sila sa National Museum of the Philippines. Sila'y sakop sa Board of Trustees. Kinsa man itulo kasubuanon ng mga sakop sa Board of Trustees, anduha nila tinudlo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang usa ex officio. Sa ito pa, nakalingkod diha sa NMP tungod sa iyang pwesto sa gabinete. Tinudlo, sabi siya, ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Number one, nasubuanon, si Andoni Abuitis, mo'y chairperson sa National Museum of the Philippines. Gitudlo siyang Marcos Jr. atong Disyembre sa niaging tuig. Pero tinudlo na ni siya ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte isip sakop sa Board of Trustees isip private sector representative since 2019. Sa ito, wala siya gipromote. Diha na siya sa NMP, si Andoni Abuitis, pero gipromote pagka board member, pagka trustee, ngadto na sa pagka chairperson. Atong December last year. Nanumpa siya siyang katungdanan last month, Enero, at ubangan ni Senador Nancy Binay.
kay si Binay usasan sa mga sakop sa Board of Trustees. Ikaduha, nga sakop sa gitudlo ni Marcos nga sakop sa Board of Trustees sa National Museum of the Philippines si Philip Y. Rodriguez. Balog i-check. Mao ba ni ang bantugang designer nga Subuanon si Philip Y. Rodriguez. Sama ni Abuitis, private sector representative siya sa National Museum of the Philippines. Ug ang ikatulo, si Tourism Secretary Maria Esperanza Cristina Garcia Frasco, anak ni Gobernador Gwendolyn Garcia, nilingkod sa National Museum of the Philippines isip Tourism Secretary. Nakadungog na bata ni Andoni Abuitis? Nakadungog bata ni Philip Rodriguez? Nakadungog bata ni Cristina Frasco? Mahitungod sa kontrobersiya? Wa. Sila unta mo'y labing mahasol nga, ha? Gikawatan ng Subo! Nga gitanggong garos Manila, dili iulis taga Manila, kay share, sharing na lang sa ownership, kay dynamic ang ownership ng mga partners, sila unta mo'y labing maiskandalo, sila unta mo'y labing unang masuko. Nagpakahilom ang tulog ka Subuanon. Pero nilang tulog si Andoni Abuitis mo'y labing apiki. Kay tagduma lagi sa ilang bangko, kini si Edwin Bautista nga mo'y nangangko nakapalit sa panels. Nga imbis iuli niya nga to sa simbahan sa Bulhoon, iyang donate nga to sa National Museum of the Philippines. So isip presidente o CEO sa ilang gipanag-iya nga Union Bank, kadurahan ang koneksyon ni Andoni Abuitis o ni Bautista. Maubani nga ang NMP murang nagmaoy na nga bugar para ni Bautista. O diyang gipangutan sa Bautista, iuli ba nimo ang panels? Ningo sila. Ang NMP ni bahala. Murang iyang labay ang hugaw nato sa National Museum of the Philippines. So karoon ang NMP wa magkadimao sa pagsao sa hugaw. Pero just in case, maikog ni Andoni Abuitis silang Frasco o si Rodriguez kay kauban man sila sa Board of Trustees, dili patahingpit nga hopeless. Kay dunay kinigong pressure politics mo apply ni ato sa mga politiko. Mga politiko mo sensitibo kayo ang pressure politics. Mga tao mo tingog na gani, mo nang tingog mo aning isyu ha, ang mga politiko mo'y labing initan. O ang mga politiko mo'y labing maapiki. O sila mo'y labing unang mo-aksyon sa pressure, ma-influensya sa pressure politics. Yatiman eleksyon sa sunod tuig. Yatiman ang Cebu province is the most populous voting province in the country. At yung 2022, ang ato registered voters, 3.2 million. 3.2 million voters ta. Mapunaan pa ni sa ongoing registration, mudaghan pa gini ang ato mga botante din sa Subo. O para ini mga politiko, labi na kini mga naghupot o mga national offices, uy, dili nimo mahimong i-antagonize ang 3.2 million voters. Ang kapin 3 milyones ka mga rehistradong botante din sa Subo. O di nimo atimanon, kini nangawa ang kaptangan sa Subo, kuyog masuko. Maapil kas kasuko sa mga Subuanon nga nung dili mauli kini mga panels. So kinsa maning tuloh ka mga politiko na atong paglaom nga magpakabuta bungol kini mga Subuanon. Diya sa Board of Trustees si Andoni Abuitis, si Cristina Frasco o si Philip Rodriguez kini tuloh. May sunod na itong sunggalon. Una, Senador Loren Legarda, siya mo'y chairperson sa Senate Committee on Culture and the Arts. Pero ang nilingkod rin diha, mao si Senador Nancy Binay, kay mo'y iyang vice chair. So dili si Loren, si Binay, mo'y nilingkod, pero ma-influential na nimo si Binay. Ikaduha, si Vice Presidente Sara Duterte Carpio, nilingkod ex officio, isip Education Secretary. Na, amot mukuyog ba si VP Sara sa iyang pamilya nga mag-pray rally ugma dinis ato sa Subo? Mayinis siyang pangutanon. Mahitong nga din ang isyuha. O ikatulo, si Kongresista Roman Romulo nga mo'y chair sa House Committee on Basic Education and Culture. Mutana mo, di man na taga-Subo sa Romulo, yung anong mapresyon na, mapresyon na kay hagbayra na ng ambisyon sa Senado. So, mauni ang laing posibleng kadangpan sa mga Subuanon aron mauli kining
gikawat nga mga panels nga gusto na karong tanggungon sa National Museum of the Philippines, mao ang tulok kasubuan ng mga sakop sa Board of Trustees o kining laing tulok ka mga politiko na sensitibo sa sentimiento sa mga botante na mo'y sa probinsya nga labing daghag rehistradong botante sa tibuok Pilipinas. Isumpay na lang nato palihog kay related kayo ining atong pagtuki sa kontrobersiya sa mga kaptangan sa simbahan din sa Subo. Og ako lang i-contrast ang secrecy din sa ato og ang transparency dito sa ubang kanasuran. Pari sa Espanya, gisuspenso. Gikan sa iyang parokya, desisyon mismo sa simbahan Katoliko. Way lipod-lipod. Unya, simbahan Katoliko mo ni pahibaw sa mga sakop sa media. Among gisuspenso. Dili pareha karon mga magdiin ka pangutana kay why mo magkisulti nimo, why mo hatag nimo kasayuran. Dito, ang diocese mismo mo iniingon, isuspenso na mo ang pari. Kay gipasangilan siya na maligya o illegal na drugas sama sa Viagra, ang tambal sa erectile dysfunction. Ang pari, gikan sa Don Benito, usa ni kalungsod, sa kasadpan nga bahin sa Extremadura region sa Espanya. Gitanggong siya sa kapolisan sugod atong Lunes karong simanaha kay nasakpan siya nga namaligya og narcotic substances. So illegal ning iya mga drugas, mga tambal nga gipamaligya. Pero kasagaran Viagra og aphrodisiacs. Ang nipahibaw ini mao ang diocese sa Plasencia nga may responsable ining parokya sa pari nga gisuspenso gikan sa iyang pwesto. Human siya nadakpi sa kapolisan, ang pari girelease sa investigating judge. So nakabalik siya sa parokya. Pero ningon ang diocese, niladman kung magpadayon siya sa pagpahigayon ng misa. So ilang gisuspenso ang pari. Kung nipadayon ang diocese, so pain and dismay at the suffering and scandal caused by the events. Nangayo, dayo, pasaylo ang diocese. Giangko nila ang iskandalo, nangayo silang pasaylo sa kangilad ining mong iskandalo. Matod sa diocese, samtang magpaabot sila sa resolusyon sa kaso, suspendido una ang pari. It was appropriate at this time to temporarily remove him from the public exercise of the ministry and from his office as parish priest. So, wala siya tangtanga sa parokya, gisuspenso ang iyang pagkapari. Ninis ato, kung may iskandalo na lang ka, tangtangon ka parokya, ibalhin na magkailaing parokya. Dito, gisuspenso yun ang iyang pagkapari. Public exercise of the ministry. So, di siya makahimog santos ng misa o gumang mga sakramento. Ang diocese ni tanyag sa pari o psychological o spiritual accompaniment. So, di siya nilabiyaan ang pari. Tabangan nila ang pari nga makabangon gikan ini mong iskandalo. Kaparan ako mo'y labing maayo nga attitude sa simbahan. Kaysa taguan ba? Yadi na hinuon maatiman. Ang pari makasaan ng hinuglain. Kay gipakaing mo na yung okay raman na yung dupahan man yung mga obispo. Ang unang nireport ini mao ang media dito sa Espanya. Matod sa mga sako sa media dito sa Espanya, ang pari dugay na kaayong gikaintapan, dugay na kaayong naingog na ang mga pasangil nga namaligya siya og Viagra, aphrodisiacs og narcotics. Napay illegal nga drugas, nailang gipamaligya. Iyang kakonsabo sa pagpamaligya ang usak ka lalaki na sigon sa kapulisan iyang hinigugma. Kining duha ka lalaki ang pari og ang iyang hinigugma nga lalaki gitanggong karon sa kapulisan. Pero sa wa pa sila madakpi sa kapulisan, gipaubo sila og surveillance sud sa pila ka buwan. Atul sa surveillance, natultulan sa kapulisan ng ilang mga kontrabando, kining ilang Viagra, aphrodisiacs o gubang illegal na drugas na atanggunga sa bay, nagiabangan sa pari, nagihimo nilang bodega. Ang online newspaper sa Espanya, ang El Español, niingon
na ang mga mulupyo, ang mga parokyano, di katuo na makahimo ang pari ini maong pagkauaw. Pero talawa ang contrast, ang diocese ni pahibaw dayon sa media, imbis mo takom na among isuspenso samtang nagpadayon ang investigasyon sa kaso. So hinaot ang atong kadakuan sa Archdiocese sa Subo musunod sa mga powerful examples nilang Pope Francis o sa gihimo na karon sa kaparian o sa mga obispo sa ubang kanasuran sa kalibutan, ang pag-angkon sa pipila lang, di man ni antanan, pipila lang kaminuang sa mga pari o pagpangayo o pasaylo ngadto sa mga biktima. Imbistaguan ang mga iskandalo o isnabon ang pasangil sa mga biktima na may gihimo din sa ato. Gikan sa Kabtangan Sibahan, arita sa umaabot nga eleksyon, ang pangandam sa Commission on Elections, gipahibaw sa COMELEC, magsugod na ang contract negotiation uban sa winning bidder, ang kompanya sa South Korea, ang Miro Systems, para sa vote counting machines sa 2025 local o national election sa Mayo na sa sunod tuig. Matun sa COMELEC, ang sabot-sabot sa kontrata uban sa Miro, ipahigayon sugod sa sunod simana. Ang chairman sa COMELEC kasi George Garcia ni ingon, daghan kay silang tukion. Apil ang customization sa mga vote counting machines, ang pagtukod o mga repair hubs sa tanang 82 ka mga probinsya, apil na dinis ato sa Subo o sa Central Visayas, ang pagprinta sa mga balota o uban pa ng mga atimanunon sa pangandam sa eleksyon unya sa Mayo sa sunod tuig. Apil sab sa ilang sabutan, mao ang international certification sa automated election system sa Miro Systems. Ang source code review, kini importante ni aron ang mga IT experts, apil ang grupo ni Retired General Eliseo Rio maka-review sa source code. Wa bay binuang, wa bay trampas kining eleksyon na ipahigayon sa tuig. Ug uban pang aspeto nga kilang isuwat sa kontrata aron permahan sa COMELEC o sa Miro Systems o sa iyang mga joint venture na kumpanya. Matod ni COMELEC Chair Garcia nga ang Commission on Elections gitakda nga motiwa sa kontrata sa musunod nga duha ka semana aron di sila maapiki sila schedule sa pagpangandam sa eleksyon. Human sa duha ka semana nga sabot-sabot, pirmahan dayon ang kontrata, mo-issue dayon ang COMELEC og notice to proceed ngadto sa Miro Systems aron makasugod na ang Miro pag-manufacture sa mga makina. Kawa pa man ni mga makina ha karon. Labing una ni mga makina magamit din sa ato tungod sa customization sa COMELEC. Muna na ganang kikuyawan, ha? Ang 2025 elections, si muna itong ginipig? Atong gamit ang makina nga wapasukad, masukad, masuwayi? Atong gamit ang teknolohiya nga wapasukad, masukad, magamit? Sa bisan asang eleksyon sa ubang bahin sa kalibutan? Pero saan naman? Mga scientists man ni atong tagdumaa sa COMELEC karon, either nagpabilib sila o wala sila kahibawa sa ilang gihimo. Na sila ay magbuot on sa disenyo sa vote counting machines nga wa pa ma-manufacture sa Miro Systems. Ni atong Huwebes, kung mahinumduman, ang COMELEC ni award sa 18 billion pesos nga kontrata sa vote counting machines nga to sa Miro Systems. Matod sa COMELEC, ang tanang pasangil batok sa Miro Systems ilang gisusi. Ilang gidokumento ang performance sa Miro dito sa Congo, sa Argentina o sa Iraq. Matod sa COMELEC, nakakuha sila mga dokumento gikan sa mga gobyerno sa Congo, sa Iraq o sa Argentina nga ni-certify, ni-aprobar o ni-dawat sa kontrata sa Miro. Sa ito pa, natagbaw sa performance sa Miro Systems sa eleksyon sa ilang mga nasod. O kining maong mga nasod, ni-bayad na sa Miro. Pasabot nga, wa na'y atraso ang Miro Systems sa pagpahigayon sa eleksyon ini maong mga nasod. So atong bantayan, gisubli bagyo tinuod sa COMELEC ang track record ining Miro Systems kay kakuyaw. Atong gipalayas ang Smartmatic tungod sa mga pasangil sa maniubra. Masugamakta kung tinuod ning mga pagduda sa Miro Systems. Pero kung maunang natubag sa Miro Systems ang tanang pasangil o nakakuha sila mga dokumento gikan sa kanasuran din sila nagpahigig eleksyon nga natagbaw
sa ilang performance, wa tinuoy rason ang COMELEC sa pagbaliban sa Mero Systems na siya raman sa guy winning loan bidder. Siya rang usa ang ni-appeal sa subasta sa vote counting machines. So, katong atong gipaabot nga paggawa sa Smartmatic, daghan kay kompanya ang maghugot sa pag-supply sa COMELEC. Wa, wa matinuod. Tungod sa kadako tiyali sa responsibilidad. Dili tanang kompanya, doon na ini maong mga teknolohiya o doon na ini maong mga hiraminta, doon na ini mga ekipo, doon na ini maong katakos sa pagtagbaw sa unique requirements nga gipahamtang sa COMELEC pagpahigayon sa eleksyong lokal o nasyonal unya sa Mayo sa sulod tuig. Og nagpadayon ang mga protesta sa EDSA batok sa charter chains. Ang latest protest gipahigayon kagahapon Biyernes pagtimaan sa ika-38 anibersaryo sa 1986 EDSA People Power Revolution. Nagprotesta sila batok sa charter chains. Ang grupo niauhag sa pagbasura sa chacha proposals. Ilang giklaro ang dakong importansya pagpatigbabaw, pagpalalipod sa 1987 Constitution nga usa sa mga kabilin sa EDSA People Power Revolution. Ang kanhi Presidential Advisor on the Peace Process nga si Ging Deles niingon na sa pagsaulog o pag-angkon sa kadaugan sa EDSA People Power Revolution, kinahanglan ang pagpanalipod, maapil ang pagpanalipod sa 1987 Constitution gikan sa mga pagpanghilabot o pagmaniubra. Sa imbahin si Senador Risa Ontiveros niingon ang 1987 Constitution bunga sa EDSA People Power Revolution. Si Kongresista Edsel Lagman sa Albay niingon dako ni nga kabilin sa mga Pilipino o kinahanglan ato ning panalipdan batok sa mga pagpanlubag sa kasaysayan o katong gustong musubli sa diktadura o guba mga hulga sa atong demokratikanon nga mga institusyon sa nasod. Kung mahinuduman ang EDSA People Power Revolution ni lungtad o upat kaadlaw sugod ang Pebrero 22 ni sangpot sa Pebrero 25 sa paglayas na sa pamilyang Marcos gikan sa Malacañang. Umoto ni tapos sa diktadurang Marcos. Pipila ka adlaw sa wapa sa dili pa ang EDSA People Power Revolution anniversary ugma ng adlaw. Ang women's group nga babae para sa inang bayan o BPIB ni protesta sab sa gitakda nga pag-usab sa 1987 Constitution. Ang BPIB convener nga si Judy Tagiwalo ang kanhi DSWD secretary niingon kinahanglan nga tubagon ang auhag sa katawhan pagpanalipod sa ilang mga tawhanong katungod ug naglakip ni sa paghatag nila og livable wage disinti nga suhulan o pagtapos sa kontraktualisasyon. Ni atong Huwebes duna sa ilang grupo nga nagprotesta dito atubangan sa Commission on Elections sa Intramuros aron sa pagtimaan sa EDSA People Power Revolution sa pagbasura nila sa charger chains. Matod sa mga nagprotesta, hindi natin matiyak kung gaano kalakas ang underground works na mangyari at baka bigyan nila ng halaga ang tinatawag nating Peking People's Initiative. Monisulti ni Bishop Colin Bagaforo, ang pangu sa Caritas Philippines sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Kailangan manindigan tayo. Ang ngayon, supakon ang kausaban sa konstitusyon. Ugmang adlawa Domingo, Pebrero 25, mas lapad nga protesta ang ilusad pagtimaan sa EDSA People Power Anniversary, magrally dito sa Ayala Avenue. Maglakip sa countdown sa exile sa pamilyang Marcos. Tunay survey nga makahasol kaayo sa GMA News Research nga nakakaplag 65.4% or 71.3 million ka mga Pilipino nga nangataw 1986 to 2020 wa nakahinumdum sa EDSA. Kabihan, no? Ang mga nangataw sa tuig sa EDSA People Power Revolution wa nakahinumdum sa EDSA. 65.4% nila or 71.3 million Filipinos. Why idea mahitungod sa EDSA? Sigon sa Teachers Dignity Coalition, tungod ni kay ang history karon gitudlo nara sa elementary schools. Niauhag ang Teachers Dignity Coalition ibalik pagtudlo ang history sa high school curriculum
aron pagpahinumdom sa mga batan-on sa kaimportante sa EDSA People Power Revolution. Ang chairperson sa Teachers Dignity Coalition nga si Bento Besas niingon, schools are the most effective tool to teach history. Nga nung wa naman na itudlo ang kasaysayan sa ato mga eskwelahan karon. Niuyon si Judith Tagiwalo, ang candidate SWD Secretary, niingon siya kailangan maging bahagi ng curriculum natin ang pag-aaral sa tunay na kasaysayan na ang diktadura ay hindi golden years, na ang EDSA ay di lamang sa EDSA nangyari at di lamang laban ni Marcos at ni Cory. Laban ito ng mamamayan, laban sa tiraniya at para sa mas magandang buhay. Tinuod, dili ta ngayang kapuyon, dili ta ngayang pulaan sa pagpahinumdum sa bagong henerasyon, unsa ang EDSA People Power Revolution. Atong pribilehiyo nga nakaabot ta sa EDSA People Power Revolution, atong obligasyon ang pagpahibaw sa bagong henerasyon, unsay tinuod nga kahulugan sa EDSA, unsay tinuod nga kapuslanan sa EDSA, unsa ang labing tamis nga kadaugan sa EDSA People Power Revolution, ang pagpukan sa diktadura, ang pagbalik sa demokratikanhong mga institusyon sa nasod. Na of course karon gibugal-bugalan na sa bag-o mga leader, ato sab nang obligasyon ang pagpanalipod sa atong demokratikanhong mga institusyon aron dili mawatas-watas sama sa ila tinguha pag maniubra, pag lubang sa atong 1987 Constitution. Ang supina sa Senado batok ni Apollo Quiboloy na dawat na sa iyang abogada. Mao ni ang kasayuran nakuha sa Senado gikan sa Sergeant at Arms sa Senado nga ni serve sa supina batok ni Quiboloy. Opisyal na nga gidawat sa Legal Counsel sa Kingdom of Jesus Christ KOJC nga si Attorney Marie Dina Tolentino. Nadawat ang supina ni Quiboloy atong Huwebes, Pebrero 22, alauna 1:30 sa hapon. Ang supina ad testificandum giandam adto pang Pebrero 14, Valentine's Day, o gipirmahan ni Senate President Mig Subiri adtong Pebrero 19. Ang supina gilawatan human si Quiboloy ni isnab sa duha kasunod-sunod na nga hearing sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Giimbestigar sa komitiba gipanguluhan ni Senador Risa Hontiveros ang mga pasangil sa mga pangabuso ni Quiboloy o sa mga opisyal sa Kingdom of Jesus Christ. Nipasidaan si Hontiveros ni Quiboloy nga dakpon siya kung magdumili gihapon pagtambong sa sunod nga hearing sa Senado. Ang House of Representatives ni issue sab og supina batok ni Quiboloy. Gisugo sab siya sa pag-atubang sa investigasyon sa House Committee on Legislative Franchises nga nagsusi ining pasangil sa kalapasan sa prangkisa sa Swara Sag Media Corporation nga may nag-operate sa Sunshine Media Network International o SMNI. So ang hearing sa Senado, Marso 5. Ang hearing sa House, Marso 12. Muniduha, kaya importante nga mga fetsa, kundi mutunga si Quiboloy sa Senado, padakop siya. Kundi siya mutunga sa House, ipadakop sab siya. Huwag ipahinom doon si Quiboloy sa iya mga kanhi mga sakop, anak magkakas Ginoo, ang anak sa Ginoo dili mahadlok sa kamatuoran, atubanga. Kini mga pasangil, patok nimo. Tubaga. Sa Senado o sa House, ang mga pasangil, batok nimo o sa imong organisasyon. Huwag gipahinomnuan si Quiboloy, siyang kanhi mga sinaligan, flight is a sign of guilt. Na ni ay gilok nga kontrobersiya sa Senado kay dili ni ang naandan nga kontrobersiya nga atong makit-an diha sa Senado. Kontrobersiya ni sa gluta. Pero dili gyud ni mahitungod sa gluta per se, kun dili tungod sa pagkalabigit sa artista nga asawa og senador nga ambot sa iya batong kahinangop, kung gusto lang siya magbugal-bugal, kung gusto lang siyang mupa
kita nga nagtungkaw sila karon sa gahom o guway makabuot sa ilang mga buhaton. Nag-Instagram siya, in fact, nag-live siya sa Instagram, nagpahigayin siya o glutal drip diasood sa opisina sa Senado. Maniwa kapugong sa iyang kaugalingon ang pangu sa Senate Ethics Committee na si Senador Nancy Binay. Matod ni Binay, naglibog siya karon usay lagda nga gamiton pero para niya dili gito appropriate, dili gito sakto nga gigamit ni Mariel Padilla ang opisina sa embana si Senador Robin Padilla para sa glutathione drip session. Matod ni Binay, para niya nahasol siya kay ang reputation sa Senado na apektuhan sa gibuhat ni Mariel Padilla. Plus ang mga lagda sa Department of Health o sa Food and Drug Administration, posibleng nalapas ni Mariel Padilla si ang gluta drip. Diha pag yun sa buhatan sa Senado. Matun ni Binay, ang Ethics Committee, why jurisdiction ni Mariel Padilla, kani man siya sakop sa Senado. Pero ilagi hapon ni susihon kay naglambigit ni sa institusyon sa Senado. It involves the issues of conduct, integrity, and reputation of the institution, and matters that concern health and safety. Nipadayag ko kabalaka si Binay nga ang glutathione drip procedure itself gidiscourage sa Department of Health. Matod sa DOH o sa Food and Drug Administration, ang intravenous o IV procedure sa glutathione dili ang iyang himuon ni bisan kinsa. O dili ang iyang himuon bisan asa, labi na sa opisina sa Senado. Si Health Secretary Ted Herbosa niingon, ang glutathione drip could cause damage to internal organs if used improperly. Kundi matarong sa pagpahigayon. Kining glutathione IV drip, gigamit sa mga artista sama ni Mariel Padilla kinsa gustong maputi ang ilang panit, muhamis ang ilang kutis o uban pang gisaad ng mga therapeutic effects. Ingon si Senador Nancy Binay, mao ni nakakomplikar sa sitwasyon. Kay ang glutadrip gideclare mismo sa DOH na unsafe o gidili sa Food and Drug Administration. Niingon jud ang DOH ug ang FDA, ang glutadrip dili angay gamiton pagpaputi sa panit. Duna na iyang kaugalingong kapuslanan. Pero kinala ato na himuon sa mga accredited nga mga health facility sama sa mga ospital o mga klinika. So, lehitimo ang pangutana ni Binay, gipahibaw ba ni Senador Robin Padilla ang klinik, ang mga doktor sa Senado na dunay medical procedure na himuon katong glutathione drip sa iyang asawa dito sa iyang opisina? Og niingon si Senador Binay, public figures should be careful of the things that they promote, especially if the products are harmful. So, I don't know. Unsay kalapasan na himo ni Mariel Padilla, ma-prosecute ba siya sa Department of Health o sa Food and Drug Administration? Pero niingon si Binay, as public figures, sana aware din tayo sa responsibilidad natin sa publiko. We might be promoting something na ipinagbabawal at illegal. At akala ng mga tao, okay lang. Isipin din natin may kasamang kapanagutan ang pagiging artista, lalo na kung senador ang asawa mo. Of course, si Senador Robin Padilla, giinsulto din ni si Binay nga, si Mariel Cono, gusto lang mo promote good looks. Murag iyong pasumbingay, nihit o good looks si Senador Nancy Binay. Pero, ka-wow, ining gihimo ba ni Senador Robin Padilla o ni Mariel Padilla diha mismo suod sa ilang opisina o timaan nga na-wow sila ini ilang gidali-dali o delete ang ilang post sa Instagram. Pero as usual, ang mga netizens na download na, nag-viral na kinikaroon, hindi na nila manigar. Kung ang ilan lang barugan, ilan na lang ning pabagaan o naong o pag-ingon nga okay na dyan kaya nag-promote lang good looks si Mariel Padilla, asawa ni Senador Robin Padilla. Pakauaw lang ni sila.
ni ay laing pakauaw sa China na palupad na sab sila og rocket o sa ilang spaceship yang tipaka sa rocket mutugpa na sab din sa ato sa Pilipinas. Muni pasidaan sa Philippine Space Agency o PhilSA. Matod sa PhilSA, gilusad sa China ang iyang Long March 5Y7 rocket o ang mga tipaka posibleng mahug sa teritoryo sa Pilipinas. Ang rocket sa China gilusad atong Biyernes, gahapong adlaw, alas 7:34 sa gabi. Sus, bag-ulang, pila lang ka oras ang nilabay. Sigon sa PhilSA, ang tipaka sa rocket mahimong mutugpa 97 nautical miles gikan sa Dalupiri Island sa Cagayan sa Northern Luzon or 113 nautical miles gikan sa Santa Ana sa Cagayan. So matod sa PhilSA, posibleng nitugpa na ang tipaka sa rocket kaganin ang kadlaon human sa paglupad ini kagabi. Wa sila magpaabot nga ang tipaka sa rocket mutugpa sa Utah o sa mga lugar nga dunay mga molupyo. Pero peligro gihapon diha sa dagat nga dunay matugpahan ini nga barko o dunay matugpahan nga aeroplano o dunay matugpahan nga fishing boat diha sa kadagatan sa amihanang Luzon. Matud sa PhilSA, kung nakatugpa na kining maong debris o tipaka sa rocket, posibleng naglutaw-lutaw na ni karon sa kadagatan o posibleng madagsa ni sa kabaybayunan o peligro ni kung himahilabtan. Gisubli sa PhilSA nga kung makitaan ang mga tipaka sa rocket, ipahibaw dayon, ayaw ninyo hilabti, ayaw ninyo kuhaa, ipahibaw dayon ngadto sa lokal nga mga opisyal sa kinadul-an sa inyong nahimutangan. Nipasidaan ang PhilSA sa dili pag-retrieve o sa dili pagpaduol ining maong debris sa rocket kay duna ni remnant sa toxic substances sama sa rocket fuel. Grabihas China, no? Duna na lagi teknolohiya na kining mga rockets mahimo ning magiyahan asa tumpa aron nga way mahasul nga laing nasul. Gigamit na ni maong teknolohiya sa Estados Unidos, sa Europa, bisan sa Japan, o bisan sa Russia. So, kanang ilang mga rockets na ilang ilusad, ang debris na mga tagak, pero magihan ang ilang adto ra pa doong sa Atlantic Ocean, adto ra pa doong sa Pacific Ocean. Aron dili gyud mamiligro ang mama, ang mga population centers. Pero ang China, either wa sila ining teknolohiya or feeling howd sila nga why magbuot nila, palupad sila ng rocket, wa nila gamitan ning teknolohiya mo guide sa debris sa ilang rocket. Unang kita'y magkarakara. Kapila na ni kahigayon, diha mo tugpa sa West Philippine Sea. Diha dihang gipunit sa Philippine Coast Guard, giilog pa dayon sa China. How dyan kaya ni sila? Diha higayon, nasuspenso ang mga flight sa Espanya, sa Madrid. Kay usa sa mga posibleng hulgan sa tipaka sa rocket sa China, ang Espanya. Diha mo nang kanakong kahasol ngayang namugna. Tungod lang kay di siya magamit sa bagong teknolohiya na mahimong giyahan ang mga tipaka sa mga rocket. So, kining China, di lang kita mo'y biktima ining iyang ka-irresponsable o ka-feeling howd. Ang dakbayan sa Subo, paninglan ganin nimo sa drainage system sa Comprehensive Drainage Plan kanusa mapatuman aron masulbad na ang baha, ang paboritong tubag, why kwarta? Why budget? Kuwang ang kwarta sa dakbayan sa Subo. Pero haskang paspasa na kagahin og 205 million pesos para sa palarong pabansa 2024. Yes, kinahanglan ta bu gasto sa palaro. Yes, kinahanglan ni Duto na to itong hosting sa palaro kay ma wawantas tibok nasod. Pero nga nung doon naman tayo kwarta, 205 million pesos para palaro, wawantas tayo kwarta para baha. Asa man priority ining administrasyon na? 100 billion pesos na ang gisugyot ng budget ni Mayor Mike Rama this year. Wawantas tayo kwarta para tow truck. Maabirialan niya 16-wheeler truck, maabdan na tagpito ka oras una makaibot. Kaya man ang priorities ining administrasyon na.
Ang palaro pa bansa gitagdang ipahigayon sa Hulyo, pero hantud karon magtukion pa din sa Cebu City Council. Kaw ang giklaro ining administrasyon na. Nidaog na ta sa hosting, wa pa'y kwarta. Kay tukion pa sa Cebu City Council. Wa gyud ni klarong coordination ang Mayor's Office ug ang Legislative Department. Si Konsehal Noel Wenceslao, nga may chairman sa Committee on Budget and Finance, niingon, si Mayor Rama ni perma na sa proposal nga nangayo og 205 million pesos para sa hosting sa palarong pabansa karong Hulyo. Ang budget gitumong sa nagkalilain nga mga kalihukan sama sa pagtaod og LED lights, pagtukod og pagtaod og digital necessities o pag-extend sa grandstand. So, palapdan pa gyud ang grandstand diha sa Abiliana National School sa palarong pabansa 2024. Hinaot, mapasar ni on time, dili ta mauwawan sa ubabahin sa Pilipinas. Ug hinaot samang kwarta ang ipagawas sa mas importante, mas dinalian ng mga panginahanglan, sama sa baha, sama sa tow truck, sama sa mga truck sa basura ug sa uban pang batakang panginahanglan dinis ato sa Subo. Ang palarong pabansa 2024 official schedule gibutyag na sab sa mga organizers. Magsugod July 6 hangtod July 17. Apil sa importanteng kalihukan, July 6 ngadto sa 7 mao ang pag-abot sa mga atleta gikan sa nagkalilain nga mga rehiyon. 17 regions ang apil sa palarong pabansa. Ang bana-bana 20 to 24,000 ka mga atleta, pero doon na si bana-bana mga 12,000 ra ka mga atleta ang muanhi dinhi sa Subo. July 7 to 8 mao ang technical official orientation, solidarity meeting o refresher course sa tanang moapil sa palarong pabansa. July 9, mauna ang opening ceremony nga naipagayon sa Cebu City Sports Center. July 10, ang one-day break sa dili pa magsugod ang torneo. July 11 to 15, mauna ang tournament proper. Maglakip sa 28 ang mga sports events sa nakalilain ng mga venues din sa Subo. Inika July 16, mauna ang closing ceremony at ito ipahigayon sa South Road Properties. Ipamugos, gilgiha po natong SRP. Lokin sila kuyaway ang mga atleta magkapulike diha, way pansayan, way klarong kapaingnan, way klarong kapasilungan. Ug ang July 17 mao na ang departure sa mga delegasyon gikan sa Subo, balik na sa ilang tagsa-tagsa ka mga lalawigan. So good luck sa mga organizers, good luck ni John Pahes, ang chairman sa Cebu City Sports Commission. Iya ang labing bugat na responsibilidad sa pagpahigayon sa palarong pabansa 2024, labi na ka way klaro ang liderato sa dakbayan. Pero hinaot, daghan kay tag kwarta para palaro ato sang gahinan og kwarta ang mas importante ug mas tinalian nga mga panginahanglan sa mga Subuanon. Gipahibaw na sa Philippine Basketball Association kinsa ang cast. Kinsay mo apil sa All-Star Festivities sa PBA, ipahigayon unya na sa sunod buwan. Sa Marso, ana sa siyudad sa Bacolod, sa Western Visayas. Magbangga ang Team Mark Baroka batok sa Team Japheth Aguilar. Sa Bacolod All-Star Game, si Baroka mo'y number one nga vote getter. Nilingig ang Baroka ha, siya'y number one sa botasyon sa mga fans sa Philippine Basketball Association. Si Japheth Aguilar, number 2, nawagtang John Mar Pajardo. Sila mo imupili sa ilang mga kauban gikan sa 27 kamangangan sa para sa All-Star Game na ipahigayon. Ang number 3 sa voting, si Scottie Thompson. Number 4, si John Mar Pajardo. Number 5, si Calvin Abueva. Number 6, si Christian Stan Hardinger. Number 7, si Jamie Malonzo. Number 8, si Paul Lee. Number 9, si CJ Perez. Number 10, si Maverick Ahanmisi. Number 11, si Calvin Oftana. Number 12, si Stanley Pringle. Number 13, si Chris Newsom. Number 14, si Terrence Romeo. Number 15, si Jason Castro. Number 16, si Gio Halalon. Number 17, si Marcio Lassiter. Number 18, si Ian Sangalang. Number 19, si Arvin Tolentino. Number 20, si Robert Bolick. Number 21, si Nards Pinto. Number 22, si Richie Rivero. Number 23, si Juami Tiongson. Number 24, si Gabe Norwood. Number 25, si James Yap. Number 26, si Jason Perkins. Number 27, si Tyler Chu.
Number 28 si Don Trolliano. Number 29 si Cliff Hodges. Ang mga coaches, mao sila si Tim Cohn sa Ginebra San Miguel. Ang laing coach, mao si George Gallen sa San Miguel Beer. Samtang sa sangka sa mga rookies o sa mga sophomores o sa mga juniors, si Keith Saldivar, mao ay number one na vote getter. Siya labing popular sa mga rookies o sa mga sophomores o juniors. O si Jeric Ahanmisi, mao ay number two. Number 3 si Andre Karakot sa Rain or Shine. Number 4 ang reigning rookie of the year nga si Justin Arana. Number 5 ang rookie sa San Miguel Beer nga si Kai Jimenez. Number 6 si Sean Eldefonso. Number 7 si Keith Dato. Number 8 si James Laput. Number 9 si Gian Mamuyak. Number 10 si JV Gomez Dilianio. Number 11 si Brandon Gansuelas Rosser. Number 12 si John Amores. Number 13 si Leonard Santillan. Number 14 si Fran Yu. Number 15 si Stephen Holt. Number 17 si Raf Ku. Number 18 si Adrian Nokum. Number 19 si RK Ilagan. Number 20 si Kim Orin. Number 21 si Joshua Munzon. Number 22 si Ken Tuffin. Number 23 si Alec Stockton. Number 24 si JM Kalma. Og niya ang resulta sa daghan kay mga duwa sa National Basketball Association gahapon human sa bakasyon sa All-Star Festivities. Ang Orlando Magic nidaog bato sa Cleveland Cavaliers 116-109. Si Moritz Wagner may nangusa kadaugan sa Magic with 22 points. Si Donovan Mitchell wa kadua para sa Cavs. Ang Indiana Pacers nidaog bato sa Detroit Pistons 129-115. Si Tyrese Halliburton sama sa naandan mo inangu sa kadaugan sa Pacers sa iyong double-double, 25 points o 13 assists. Si Cade Cunningham mo inangu sa napili ng Pistons na anugo ng iyang 30 points. Samtang New York Knicks nidaog batok sa Philadelphia 76ers, 110-96. Si Jalen Bronson nag-double-double pagpangu sa kadaugan sa Knicks with 21 points o 12 assists. Si Tyrese Maxey mo top scorer sa napili ng Sixers uban ang 35 points. Toronto Raptors nidaog batok sa Brooklyn Nets 121-93. Si Gary Trent Jr. may nangu sa kadaugan sa Raptors with 25 points. Si Michael Bridges ang nangu sa napilding ng Nets with 21 points. Ang Dallas Mavericks nidaog batok sa Phoenix Suns 123-113. Si Luka Doncic dunay double-double 41 points ug 11 assists. Si Kyrie Irving dunay 29 points. Si Devin Booker may nangu sa napilding ng Suns with 35 points. Si Kevin Durant dunay 23 points. Ang kadaugan nilang Luka o ni Kyrie kagahapon ni extend sa sunod-sunod ng kadaugan sa Mavs nga doon na sa 7 kadua. Boston Celtics nidaog batok sa Chicago Bulls 129-112. Si Derek White mo nangu sa kadaugan sa Celtics with 28 points. Si Jason Tatum dunay 25 points. Si Jaylen Brown dunay 21 points. O ang Celtics ni extend sa ilang sunod-sunod ng kadaugan ngadto sa 7 kadua. Sa laing duwa kagahapon, ang New Orleans Pelicans nidaog batok sa Houston Rockets 127-105. Si CJ McCollum mo'y nangu sa kadaugan sa Pelicans with 28 points. Si Zion Williamson donay 27 points. Si Jalen Green nagmingaw para sa napili ng Rockets, donalay 10 points. Samtang Oklahoma City Thunder ni matuod nga ang mga batan-on dili na mahudlat sa mga veterano. Gipildi nila ang Los Angeles Clippers 129-107. Si Shai Gilgeous-Alexander mao'y labing init nga magdudua sa korte with 31 points. Ang mga veterano sa Clippers, bugnaw si Kawhi Leonard dunay 20 points, si James Harden dunay 17 points, si Paul George dunay 14 points. Ang Thunder nakashot og 55.6% sa ilang field goals, 17 ka 3 pointers ang ilang napasod og naka-block og 12 shots. Askang dominantiha sa duwa sa Thunder bisan batok sa Clippers. Ang Denver Nuggets, ang defending champion sa NBA, nidaog batok sa Washington Wizards 130-110. Si Nikola Jokic nakahimo na sab og triple-double, 21 points, 19 rebounds og 15 assists. Si Kyle Kuzma
nag-double-double sa na-building ang Wizards with 31 points and 12 rebounds. Si Nikola Jokic na yung ikatutong magdudua sa NBA nga naka-record o labing menos o saka triple-double sa kada team na ilang gikaatbang sa liga. Nag-una niya si LeBron James o si Russell Westbrook. Si Jokic, ang iyang triple-double mo na ika-16 karong season, ikaduha. Sa mas daghan na og triple-double si Domantas Sabonis sa Sacramento Kings doon na 19. Samtang Charlotte Hornets ni daog batok sa Utah Jazz 115-107. Si Miles Bridges ang nangu sa kadaugan sa Hornets with 26 points og 14 rebounds. Si Jordan Clarkson mingaw jutay. Although dili kay hingpit nga mingaw pero 15 points ra ang nahimo para sa napiling nga Jazz. Samtang Golden State Warriors ni daog batok sa Los Angeles Lakers minus LeBron James 128-110. Si Stephen Curry nakahimo og 32 points, apil ang unom ka mga 3-pointers. Si Andrew Wiggins moy ni abag niya with 20 points. Si Anthony Davis dunay double-double sa napili nga Lakers, 27 points og 15 rebounds. Si Curry nahimong ikawaw nga magdudua sa kasaysayan sa NBA nga dunay at least 23,000 points og 6,000 assists. Na-appeal sa iyang sa ilang exclusive club si LeBron James, Russell Westbrook, si Kobe Bryant, James Harden, Oscar Robertson, Jerry West o John Havlicek. Samtang Sacramento Kings dinaog bato sa San Antonio Spurs 127-122. Si De'Aaron Fox mo nangu sa ilang kadaugan with 28 points. Si Domantas Sabonis nag triple double na sab 22 points, 11 rebounds o 11 assists. Si Victor Wimbanyama nag-double-doubles para sa napil ni Spurs. Doon na siya 19 points o 13 rebounds. Og niyang schedule sa mga duwa sa NBA, karong buntag sa itong oras sa Pilipinas. Alas 8 karong buntag ang Toronto Raptors manung sa Atlanta Hawks, ana sa Georgia. Alas 8 imidya karong buntag ang Cleveland Cavaliers manung sa Philadelphia 76ers. Alas 9 karong buntag Phoenix Suns manung sa Houston Rockets sa Texas. Alas 9 karong butag Los Angeles Clippers manung sa Memphis Grizzlies. Alas 9 karong butag ang Washington Wizards manung sa Oklahoma City Thunder. Alas 9 karong butag Miami Heat manung sa New Orleans Pelicans. Alas 11 karong butag Milwaukee Bucks manung sa Minnesota Timberwolves. Alas 11 karong butag ang Charlotte Hornets manung sa Golden State Warriors. Alas 11 karong butag Denver Nuggets manung sa Portland Trail Blazers. O gagatapos sa duha karubutag alas 11:30 ang Los Angeles Lakers may mo-host sa San Antonio Spurs. Si LeBron James gitakda nga mubalik nag duha batok sa Spurs human siya ni pahuway sa iyang injured nga tuway-tuway batok sa Warriors kagahapon. Daghang salamat yung palayin yung pagsalig sa atong mga programa. Ano yan ang atong Viewers Views? Si retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada, atong pangayuog pasaylo, kaya mabelated na ni ang iyang greeting sa iyang pinanggang anak. Belated happy birthday o congratulations sa among daughter na si Judge Genevieve Tabada Lawas. Gikan ni Papa Oscar o ni Mama Mirla. Kay si Judge Genevieve Tabada Lawas, nakaangkon og pasidungog commendation gikan sa Korte Suprema. Gihatag ni sa tanang mga huwes sa Pilipinas nga nakakuha sa highest clearance rates sa ilang giduma ng mga kaso sa tuig 2022. Si Judge Genevieve Tabada Lawas, ang presiding judge sa MTCC Branch 1 sa siyudad sa Lapu-Lapu, usa sa napo lang ka mga judges tibuok Pilipinas sa MTCC nga gipasidunggan. Kanindot ining belated happy birthday o congratulations ni Judge Genevieve Tabada Lawas. Gikan sa mapagarbuhon kay niya mga ginikanan, si Papa Oscar o si Mama Merla, o namuntanan nga nahinangup sa serbisyo ni Director Oscar Tabada hangtod karon. Si Tyrone Talam, naingon ang kura paroko nga nagbaligya anang mga panels sa Buloon, dili man na iya, dili man siya tag-iya, so kinawat lang gihapon na. Sa Sakristan o Kulitos pa ko sa una sa Pardo Parish na amis serialis ng mga kandilabra na karaan na gamiton during sa mga selebrasyon. Karon wa na ko kakita nga gigamit. Instead, na ibagong bersyon na binag-o na og dagway ang gigamit. I wonder asa nakaha ang mga karaan. Si Bernardina De Vera niingon, daghan yung
di ay mutambong sa pre-rally sa mga Duterte diya sa SRP kay ang mga Iglesia ni Cristo gisultihan nga mutambong sa rally. Pero dili pasulubon og t-shirt na dunay logo sa INC. Aron dili mahibawan na iglesia sila. Pagka-deceitful na lang yun. Si Nick Kulay ni ingon, among mayor sa Lapu-Lapu City, usa sa mga best mayor sa Subo. Asa mo kakitag mayor nga maoy mangunay og pala sa semento, vlogger, Gcash provider, o guban pang salida sa upon. Uy, si Mayor Ahong Chan o si Cindy, si Kongresista Cindy Chan, doon nag-i billboard na sila yung number one mayor o number one congressman sa tibok Central Visayas. Ngilingiga. Yung pagkasakay nilang Mayor Ahong Chan o ni Kongresista Cindy Chan, paliyog doon ay makasulti, makahungung nila. Kung siya Abet Quezon, sultihi paliyog si Mayor Ahong kadudahan. Kana mo pa si Dungog, dili na ang yan ibutang o billboard. Si Julian Lim niingon ka ng mga best politicians ng imong gisgutan, small fry rada sila kay local ramay nagpasiugda. Mas ngilngig tong ni Travel Jod Abroad pagdawat sa iyang award. Murag iyang ipasabot si Mayor Mike Rama na ni Antug yun sa Los Angeles aron pagdawat siyang award sa grupo nga wasay klaro. Si Beckham Cachero niingon, why man mangutana kag unsay nahitabo nga nung wa magkadimao ang buhat ni Mayor Rama. Wa magina siya magkadimao sukad sa iya pamulitika dihang nibiya na siya sa BOPK. Si Nem Saseda, nga tuwa sa Singapore, niingon, akong i-share ang bagong development sa nurses diri sa Singapore. Nurses will receive up to 100,000 Singaporean dollars. Grabe, ano? Or 4 million pesos in a new retention scheme. So, aron dili mo biya ang mga nurses, daghang kay bonus ihatag sa Singapore. Sana all, nga nung di man himuon sa gobyerno sa Pilipinas. Kining 4 million kapin nga retention bonus sa mga nurses, ibayad ni sa musulod nga upat ngadto sa unom ka tuig. So, ianam-anam ni ubayad ngadto sa mga nurses. Basta di lang sila mubiya sa ilang mga ospital. Ang Award for Nurses Grace, Excellence, and Loyalty mo ni Angel Program sa Singapore, mapahimus lang sab sa 29 mil ka mga nurses sa public health care system. Abag una recruit ng mga nurses o ang mga nurses nga below 46 years old, makadawat og award nga 30,000 Singaporean dollars or 1.2 million pesos nga iapod-apod sa musulun nga upat nga to sa unom katuig. Ang mga nurses nga nagpangidaron og 46 pataas kinsa nakaservisyo nag 5 katuig, makadawat sab og immediate award nga 15,000 Singaporean dollars or 624,000 pesos. Nindot ining mga benepisyong gihatag sa gobyerno sa Singapore, murag mapugna nila ang ilang mga nurses imbis na manglangyaw sa ubang kanasuran or mangita og laing kahinguhaan. Si Sam Dapi niingon, maapil man ang former President Ana si Digong if we condemn China. Connivance man siya with China, with consent na siya, pila kay gibayad ana niya. Si Nels Golciano niingon ka ng mga artificial islands sa China, most likely substandard na ang pag-construct ana kay gidali gud na. Wait and see lang ta. Kung doon ay laing bagyo nga maningil sa China, sa katakos kadaot ilang gihimo sa West Philippine Sea. Maka-withstand baka ng ilang infrastructure diya sa West Philippine Sea sa kusog ng mga calamities. Si Sofia Villalobos niingon, I can confidently say na I am one person who can honestly say my opinion. I think this is also the reason murag daghan sa diganahan ako kay musulti gikos akong honest opinion. I think I was lucky na as a kid I was already encouraged by my father to express myself although akong nanay pitkan akong baba. As grown-ups, I think it is our responsibility to also encourage young people to speak their truth for the truth. Mudaig ta sa mga maayong buhat pero di pod ta magpanuko og saway kundi pod mao. Hinaot nga kita maningkamot nga ipatigbabaw jud ang kamatuoran in our own little way. Maybe we can be the innocenting mga bata sa panahom dayong kilong-kilong kagahapon. It's a cliche, pero the truth will set us free. Dugang reaksyon sa itong panahom dayong kilong-kilong, nag-isguta itong hari nga bag-o og sinina nga wa di gisulob og nakitaan sa mga bata. Viewers Views Part 2, si Wonderful World of Nati niingon, bali naman ang katawhan karon, ang mga tarong naman ang dili tuuhan, ang mga bugok ngoy ilang gi-aliluya. Si Imelda Fernandez Olaer niingon, pariha ranis
ang istorya ko no sa hari nga bag-o og sinina parehas mga BBM die hard o mga sastre ni daig maayo sa hari aron ingnon nga bright bisag nakahibaw gyud nga kahagbauna puwerte na natong lisura tungod sa mahal kay palaliton pagmata na mo kay why 20 pesos nga kilo sa bugas di na unta magpailad sunod eleksyon tarungon na ginatong pili ang mga politiko nga maayo. Si Zaidi Safra ningon, akong yanong hubad sa imong istorya, ang masa mao'y emperador o ang maalamon mao ang mga bata. Unfortunately, gamay ra ang nakabati sa ilang pagsyagit sa kamatuuran kay tuwa raman sila sa tumoy nga bahin sa parada. Ang dili makita nga sinina mao ang mga saad sa War on Drugs, Taliano Gold, 20 pesos nga bugas o uban pa. Dili na lang ko magisgot o kinsa ang sastre kay obvious naman. Atong dakong hagit unsaon nga mahigmata ang masa sa kamatuuran. Si Francisco Pielago Jr. niingon, ang mga tao mao ang hari nga nailad sa mga sastre nga nagmugna sa mga duwa o propaganda sa mga balitad nga kamatuuran. O ang mga nailad nga nagpakaroon ingnon na mga bright, ang 31 million nga nipili sa leader sa mga sastre. Ang mga bata mao ang mga tao nga nibatok o nibadlong sa mga propagandang maot o kitang mga wamutuo sa ilang mga propaganda. Si Victor de Aquino niingon, katukon ng atong panahon dahing kilong-kilong, ma-illustrate sa sitwasyon karon na si Mayor Mike Rama, pakantahon pa, ingnon nga nindot, bisag yabag na. Si Gwen Garcia, abibahan nga musayaw, bisag gahi kay glawas. Si Duterte, maikay musulti, bisag sige lang pamalikas o binastos. Si BBM, liwat ko nung muningli sa iyang amahan, bisag way klarong padungan ang iyang istorya. Ingon ini ang mga Pinoy nga nailan. Si Nem Saseda ni ingon, sama rana sa mga tao nga way baruganan. Bisan kay baw silang kawatan ang nidagan, puro lang butbut ang saad, pero ang mga tao ni Day gihapon o nituog gihapon. Si Carlos, Attorney Carlos Alan Cardenas ni ingon, tungod sa human frailty o sa pagka-vulnerable sa katawhan, adto na lang sila mutuo sa mga mediocre sources, dishonest nga mga hari, mangingilad nga sastre, o mga tigpakaroon ingnon o corrupt na mga dumadapig sa hari. Luoy kaayo ang katawhan. Di noon sila mutuo sa nagda sa kamatuuran ang mga bata na mga pinangga kaayo sa atong Ginoong Hesus Kristo o sa mga nagpaluyo o dumadapig sa mga bata. Mismo gani ang katawhan, wa man ganito uhi ang atong Ginoong Hesus Kristo sa pag-ingon niya na mag-anto siya patyon o sa ikatulo kaadlaw mabanhaw siya. Kay lagi, gusto ragin ang katawhan ang mediocre na sources ang ilang tuuhan o saligan. Si Mildred Campaner niingon na igugita sa atong panahon karon ang nakalahi lang kay ang katawhan mao'y nailad sa sugilanon sa hari nga nagpautok o nagpailad. Si Ferdinand Sugatan Sr. niingon, daghan or in millions ang ilang nailad. Atong nasod o ang katawhan gikawatan, mga politiko sab, nagpahimus alang sa ilang pwesto, nibalhin o partido. Si Beckham Cachero niingon, intelligence will always beat big ego. Maunay nahitabo sa hari o sa mga sastre. Man, a man's big ego will unmask and expose his whole being in front of all the people. Makonek rajud nako sa mga supporters ni Duterte o ni Marcos. Kaibaw na sila sa kamatuuran apan tungod sa garbo o sa ilang ego nga dako kaayo po'y rabuyag, ilag yung barugan ang ilang pagsuporta sa wagi ayo nga mga leader nato. Si Ruel Masendo niingon, ang Pangil Bridge, namutana siya sa Pangil Bridge sa Misamis Oriental, kinsa man ang project, kinsa man kuno ng terminuha. Ang Pangil Bay Bridge ipasugdahan sa 2020. Itukod ni sa 2020, pero hantod karon murabwa pa mahuman. Kini mao ang proyekto. 3 kilometros kini nga taytayan diya sa Mindanao. Ang pagtukod gisugdan Pebrero 28, 2020, human sa groundbreaking ceremony sa 2018. As kanugaya, groundbreaking 2018, ang actual construction 2020, hantod karon wa mahuman. Ang taytayan, joint venture sa Yaoxin Engineering Corporation, Pyonghwa Engineering Consultants o Kyunghu Engineering and Architects. Gigastuhan na sa loan sa atong utang, gikan sa Korean Export-Import Bank. So, palihatagi may update na humana ba ang Pangil Bridge diha sa Mindanao o napusla na ba sa mga motorista o sa mga pasahero? Kay kitang tanan, magbayad ala. Bisan kita taga Subo, wa katilaw, wa kakitaan ng Pangil Bridge, apil o bayad anang utanga.
Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang, dali ra kayong mahibawan. Dunay sa kasayuran gitaguan, gilumluman, angayang kuy-kuyon sa katawhan. Mauna ni ang kasayuran Kinoy Kuyan. Aron gyud pagpaukyab sa ilang kalihukan, na ugmang adlaw na din sa SRP sa Subo pasiugdahan, ang mga dumadapik sa mga Duterte ni Sangyaw sa kadaghanan na doon ay retiradong mga general nga mutambong sa ilang kalihukan. Muraog ang ilang pasubingay kung atong sabton na ang retiradong mga general hilabihan ng kamasukanon mabarug na batok sa administrasyon o si kanhi Presidente Rodrigo Duterte mauna sa ilang padumalahon sa atong nasod nga nagkayamukat kuno nga mga Pilipinon. Pero sa prayer rally sa Davao at itong niaging buwan, huwag nakitaan ng mga retiradong general nga nitambong sa kalihukan. I don't know kung huwag ba lang sila makaandam, huwag ba lang sila mahatagi sa kasayuran, or nedistansya ang mga retiradong general aron dili sila kapasanginlan na appeal ining yung hugon na kudita batok sa nasud nung pamunuan. Labi na kay ang Hepes Armando Kusog ug sa kapolisan nagsige og awhag sa retirado nilang kaubanan nga unta di lang mo apil sa politikanhong mga kalihukan o kon mo apil man di lang apilon ang aktibo nga mga ginsakupan aron dili sad maapiki ang ilang armadong kahumpungan. Pero hangtod karon wa koy nadunggan nga mga politiko sa Subo gawa sa mayor sa dakbayan sa Subo nga mutambong sa kalihukan ug mga adlawa Domingo. Atong atangan kon daghan ba ang mo-appeal sa kalihukan suma sa gipatuo sa mga tigpasiugda nga 50,000 kuno ka pinutos nga mga pagkaon giandam na nilang daan mapuno kuno ng SRP og mga adlawa kay ang mga Subuanon adto no ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mo suporta. Pero si Mayor Rama sa iyang pag-appeal sa kalihukan dunay gamay nga pasidaan na hinaot dili kuno ni batok sa pamunuan kay nagichuwawa pa sa niya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang katungdanan. Ambot si Mayorama wa ba lang gyud gani siya nakamauhan or tulibagbag na lang gyud ni ang iyang alimpatakan. Wa siya kahibaw nga mga Duterte ni balikas na pag-ayo gitawag na nila nga bangag og adik sa cocaine ang atong pangu. Unya mag-expect pa siya nga integralis mga Duterte sa SRP din sa Subo muabiba sila mo pakpak sila sa kang Marcos nga liderato o gadi nila hilabdan si Marcos sa iyang panggobyerno. Mura ba o usahay ng ato mga politiko doon ay ilang kaugalingong kalibutan sila nalang magtuo-tuo sa bisan unsang propaganda nga ilang gusto ipamugos nga to sa publiko. Mura silang hari o iyang bagong sinina bisag naghukas giabibiyahan sa mga katawhan nga gustong mutsuawap sa ilang bathala diha na sila buyaga sa kamatuuran nga gisulti sa mga bata. Pero sa sigun sa orihinal nga sugilanon, bisag nahibaw na ang hari nga nailad siya atong mga maro nga mga sastre, wa diay siya klaro nga sinina og panapton, nagpadayon siya sa iyang salida. Kay mas nibilib man siya sa iyang propaganda. O para niya ang katawhan o may mahimo bisag unsa isulob niya. O bisag wa siya isulob atol sa ilang parada. Muna nakapait sa atong sistema sa kagamhanan karon. Bisan kon ang mga naa sa importante nga mga posisyon nahibaw nga nasakpan sa katawhan ang ilang pamaka, ilang panglingla, mo insister nga magpadayon ang pamunuan nila. O ba ang pagtuo nga ang katawhan wa mahimo pagbaraw sa ilang salida. O kitang katawhan mura nang yukpos o nagpakahilombra. Naghinanaw na sabta, ining makauwaw na kayo nga salida. Bisag giluod na ta, ining ilang mga pasundayag sa mga politiko o mga opisyalista, huwag ito ay gihimo aron sa pagbaraw nila. Amot, kanus a pata magpagkabana? Kanus a pata mubarug batok ining ilang kabanyaga? Kanus a pata maningil sa gahom nga ilang ilog gikan sa kadaghanan o kanusa ta mo palik sa pagpanimon sa atong nasod o sa atong katawhan. Makinao ta na ang katawhan wala wa hingpit mo talaw o wa hingpit nga mo lingiw o wa hingpit nga mo tahan sa atong obligasyon sa kasaysayan na mo ang pagbarug para sa kamatuuran, ang pagbarug
batok sa mga kahiwian, if only to preserve a better future para sa atong kabataan. Nagkangisalamat sa inyong padayon nga pagsalig sa atong mga programa. Nagkangisalamat sa inyong pagpakabana, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon ng mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Daghang salamat sa imong pakiguban.